Hello mga ka-listeners, kumusta ug maayong adlaw no? Maayong udto na kay murag alas 11 hapit na alas 12 sa udto mga ka-listeners no. Og medyo madig-umon gyapon ang langit pero may halo nga kainit no. Kay murag ang adlaw gusto siya mo gula gid ng adlaw no ba pero natabunan lang sa kanang baga nga panganod mga ka-listeners no. Pero bitaha na lang kay kuan bisan pa man init naagi po siya kainit ba nga naka-charge akong cellphone karon kasaksak na yung cellphone ron. So pasensya di mga ka-listeners biskay plano na ko tag duha ang i-upload tungod lagi kay ang power di gyud kadaog ba kay giabot og kalubat no. Mao to nga usa ra yun nahitabo gyud yung upload sa mo tagahapon nga aton niaging adlaw gahapon grabe murag way bugto ang uwan muhuno ra kadiyot na muwan pug balik ba. Karon bita-bita kay ni pakita ang adlaw no nga gitabunan na siya sa tag-om lang. So, at least na ang kainit ba nga kainit niya. Pasensya sa mga madungog ninyo nga mga kasikas gyapos palibot no kay kuso kay mudakop na itong video record gyud isig naas layo ni mga nagdukdok mga unsa diha makuha gyud nya ang drama sad nga inday no sa tuwa sa among atbang nga balay basta kong mama na dito ang radyo nga kanang kuan sa kong maguwang no na DWHP ang drama so murag maabot-abot gyapon sa atong video record no. Nagkaroon mga ka-listeners kay magbasa ako sa inyong shout out ay sa mga comment man niya shout out sabta. Ang una atong basahon kini sa kuan Maristel Humawa no. So hello idol kami na pud kanina pud amo ang sugdan dol. Salamat sa mga drama dol pawala jud sa kamingaw. Wala dun sa kamingaw ba maka-addict ng drama sa RMN. Sayang tong mga 90s dol nindot kayo tong mga drama sa una bisan transistor radio pa. Sayang gyud nindot tra tong mga drama bitaw sa una nya saon man nga wa mangitay nakuha nga kopya atong mga drama sa una no. Pwede pala mo time travel ta mo balik ta ron i-record tong mga drama. Ano yun di na mahitabo na pero mga taga DWHP lang makauno na sila upload basing na sila mga record itong mga sauna nindot kaya na good news kaya na makauno na sila nga mag-upload ba sa mga karaang drama no. So basing pag daig makauno na sa taga DWHP no nga ilang i-upload plus pagkaroon yun ang wag itay mabuhat no sa inyong request nga mga karaan kana ra yung naabot sa mga kuan karon no live streaming nya si kuan shout out ni Miss Catalia no yun siya thank you sa mga upload nimo na drama sir God bless you nice to hear that. Salamat Miss Catalia nya si Ma'am Grace Blanca Flor thank you sir no salamat po bam no sa imuhang kuan paghatag og kanang load salamat kayo nya si Mirian Rustria ay ano po bago na drama salamat boss ay yan bagong drama no bago po kag profile po bagong drama niya bago po profile si Mary Ann Rostria no naka nabi ning comment ato niagi no si kinsa ba to si Pipito guwapa ko no ka ma'am no ato lang isgutan no yung comment to sa niagi so gigupahan mo ma'am si sa ba to Pipito redukto man sila ning comment ato mo masayop nice to hear that yun na nice to hear that nice profile anya si kuan si wow si kisami si Amorlina Alcala wow salamat nanapud ko'y paminawon nga bag-o amping sir no? Salamat no nice to hear that no Amorlina Alcala so ato ning kuan yun din kang dudong breaks ba nga nice to hear that nya si Animation salamat sir sa pag shout out hahaha suspect sa nice to hear that nanapod kasunod na drama thanks good lords salamat pod Animation no nya si Elizabeth Panuncial wow nanapod bag-o nga gi-upload na drama salamat idol salamat Elizabeth Panuncial no nya si Maricel Maricela Rawiran pa-shout out Maricela
Rawiran, ha. Pa-shout out Maricel from Calamba, Laguna, no. Shout out nimo Maricel, no, sa Calamba, Laguna. Nya si Isim. Wow, new na pod. Salamat kayo idol salamat kayo idol diyan sa mga nice drama nga imong i-upload. Permi. God bless you. Salamat kayo Isim, no. Nice to hear that, no. Nya si Gerson Lison. Salamat sa pag-upload sir sa naugkat nga kasilag. Idol diyan ken. Permi gyud ko nagsubaybay sa imong drama, idol. Naagyud ko'y kalingawan o paminaw, idol from Gerson Lison sa San Vicente, Barubo, Surigao del Sur. Pa-shout out ko ito. Shout out ni mo Gerson Lison, no? Diya sa Barubo, Surigao del Sur, San Vicente, no? Yes. Halo-halo gina ko mga sinulaton ba. Shout out ni Jijiki Vlog Channel, no? New drama, sakto while nagtrabaho. May mapakinggan ako para di feel ang pagod. Listening from Riyadh, idol. Salamat, GGK Vlog Channel. Nya si Duke Google. Salamat kay idol. Send mo number, idol. Kay basin maludan tika para magpadayon ang imong pag-upload og drama. Mga drama. So, di ko mubutang dres komento mga number na ko. No? Pasensya kayo. Salamat na lang sa imong kano. Maayong intention. Nya kuan si Chaichia, idol, unta i-upload nimo og balik ang busyong ang dispatcher, no? So ibalik na ko ni pohon ini kahuman na yung dramahan, no? Kining akin yung busyong ang dispatcher, ipuli na ko ni siya sa tindahan pugupungko, no? Nya ang ipuli na ko sa naugkat nga kasilag ang ikiira kisa kay daghan jud ni request po, no? Sa busyong og ikiira kisa ba. Nya si Danila Gonzaga. Wow, salamat Sir Jan sa pag-upload og mga para pag-upload ning drama, ha. Kulbahinam og matulun-anon. Salamat Danila Gonzaga, no? Nya mga gipog pasensya niyo mga kalasinas, no, nga maabot tag 10 minutes kapin sa ato ang intro vlog kay tungod sa kadaghan sa inyong comment ba ako naman din gitagaag lugar no nga masuwat og mabasa. Nya si Jocelyn Infancy. Sir Jan, salamat sa bag-o drama. Naapod to'y drama sa una nga ang title Aduto. Ang title adto kay di ko ikaw hilakan nindot pud nga drama. Nabitaw, no? So sagdi lang basig makalugar na po, no? Pero di pa lang jud kumusaad kay tungod sa kadaghan pa natong kuan nga mga drama bagi arrange ba. Yan na po gi-request si kuan si Life Journey, no? Ni-request sa drama nga anang ayaw ko tudloy nga dili ka na higugmao, no? So after nung drama sa siya, no, ang nag-upload na siya ni tatak bisagol, no? Pero ako na masumpay na yung nang ni-request siya nga at ako ko nung i-upload kay aron mahuman. Ako nang panikamutan Life Journey, no? Salamat kay nimo ma'am, no, sa imuhang manggiloyon nga kasing-kasing, no, nga willing jud kan mutabang nako ba. Salamat kayo ma'am Life Journey. Panikamutan ako ng imong request, no, nga malugaran ako na puhon. Anya si Truly Wong's TV. Salamat kayo sir. Salamat po nimo Truly Wong's TV, no. Kanunay gani si Truly Wong's TV, no. Si Annalyn Samson. Pa-shout out idol. Salamat kay nana po bag-ong kalingawan tigpaminaw sa imong mga drama. Dili batiun og kakapoy habang nagtrabaho diri sa Spain. Idol, shout out. So shout out ni Annalyn Samson, no, di sa Spain. Si Ma'am Gisuli. Salamat Sir Jan sa pag-upload o pag-shout out. Lami sa pili nga ma-mention. God bless sir, no? Salamat po nimo Ma'am Gisuli, no, sa imong kaayo, sa imong paghatag, no, tabang, no. Salamat kayo Ma'am Gisuli o God bless sa dimo ma'am, no. Nya si kuan si gitara ni Miro. Nakulangan mi sa ending sa Dungkoy Pusoy sir, wala man nagkauyab si Joy ug si Dungkoy. Malagi, no, pag dinalian kay pagkahuman ang drama, no. Tungod siguro to kay kanang waiting na ang next niya nga sinulat ba ni Francis Paris, no, mo na nga murag gidali na lang og human. Pero wa po ta kay balo, no, naasay na hunanaan pud mga himuag parto, no. Wa ta kay bawo, no. Pero kasagaran sa mga sinulat ni Sir Francis Paris murag biglaan yun ang ending, no, mga listeners. Unya si kuan user kay pinakabutang ni. Salamat dol sa mga drama. Salamat po, no. So butangig handol ng inyohang mga mga YouTube channel para mabasa na tugtarong kay puro user ang nakabutang.
daghan kay mo comment na user ba itong mabasa, no? Nya basa na po lain si Juan. Mga tag-as ni mga kalisteners man ikamutan na to no nga 15 minutes sa ato ang pinakataas nga vlog, no. Nya sa sunod na lang po na to ibasa ang sa tindahan pungko no. Ang uban nga comment. Neil Abales, idol basin na kay bagong drama, please upload dol kay always ko nagpaminaw nimo. Salamat nimo Neil Abales, no. Nya si Olin Helio, salamat idol sa pag-upload. Padayon lang dol. Support lang mi perme sa imo. Watching from Japan idol. Shout out po ko dol sa taga Sibulan, Toril, Davao City. Kanunay paminaw dol. Salamat no Olin Helio. Shout out sa mga taga Sibulan, Toril, Davao City no. Kanunay nagpaminaw. Matod pa ni Olin Helio. Shout out mo no. Mga taga Davao City. Nya si Handuraw sa kinabuhing sugod. Thanks dol. Mauna po niya akong huwaton. Parto please. Okay, parto na taron. Nya uwing orasyon. Good morning Lods. Sugod na punta ani kuskus while naminaw sa imong drama. Nice to hear that Lods. Nana po bago nga abangan. Shout out Lods. Shout out nimo uwing orasyon ha. Ayo-ayo sa imong pagkuskus no. Amping ano na Nya si Gabato Revival Vlog. Salamat dul sa nindot nga bagong drama. Pa-shout out ko ni mga tawhana. Tigpaminaw ni mo ni nga lanog kayong mga speaker. Salamat no. Nindot bito kayo ng dagong speaker po nun. Paminaw kang drama ba labi nag-action bitaw. Nya sila si shout out nila ni Undo Ronilo, Undo Payat, Tikloy Gabato, Ramil Gabato, Kwato Gabato, Lokdoy Gabato, Renato Gabato ug si Abul Abul. Salamat Lods. Mga gabato nila puro gabato no. Nya si chatat nyo tanan no mga gabato no. Gabato family na kay puro ni gabato ang apelyido no. I-shout out mo ni Gabato Revival Vlog no. Nya si Kitpi Garcia, thank you Lods. Salamat nimo Ma'am Kitpi Garcia no. Unya Tidorte. Daghang kayong salamat boss sa imong mga upload. May God bless you always and your family. Salamat kayo Tidorte no. Ati Dorte din Nya Timi Buntilaw, mayo buntag dol ganahan kayo kung maminaw sa imong mga drama kay tinaw kaayo paminawon. Nagatang ko permi idol dyan. Salamat no sa imuhang pag-appreciate sa ato mga drama nga gi-upload no. So paningkamutan nato ni nga makatinaw gitag upload no. Bahala na lang og kuan. Mo gasto tag mga kuan jud pang paload ani basta tinaw lang no. Nya pasalamat ko kay daghan ang nihatag na karang pangpalod labi na nilang Ma'am Grace no ni kuan na gisulli og ni Malep Journey no nya si Super Pop Girls po no nihatag sila mga palod nakatabang kay dako no nga naka-upload ko mga kalisteners sa inyong mga drama nga giatngan nya Silso Kulanag mayong adlaw idol lingaw ko paminaw ani nga drama from Damam Saudi Arabia. Pa shout out sa next video mga idol. Shout out ni mo Silso Kulanag no diha sa Daman Saudi Arabia ang pingkanunay no. Unya si Anami Buntilaw, thank you Lods bagong inspiration sa pagpaminaw unta ibalik ang ayay mapriso ko part 1 to 13 Lods. Sige ato nang kuano no ibalik og anam-anam. Pwede po sige ako nang ibalik no kanang ayay mapriso kano 1 to 13 kay wa man gud to masugod diri tungod kay dito tas pekas ga sugod na no nya adto lang po nako insert ang mga shout out ninyo kay aron mamubububo nitong mga intro no inaon na lang mga ka-listeners no. So sige salamat kay ning tanan no sa sunod higayon na po ang ato ang ubang shout out no kay taas na hapit mo 15 minutes. So nga na lang ideya no sa ayay mapriso kong drama part 1 dito ta mo kuan sa mga ubang shout out no kay daghan man budayng wa ka paminaw sa sinugdanan dai. So salamat sa imong komento no kinsa na to si Anami Buntilaw no salamat sa imong komento no. Nya mo to mga listeners no dito maglangan kay taas-taas na putag intro no paminawan ninyo ang ikaduhang yugto no parto sa Naugat nga Kasilag.
O karong may kaigsunan niya ang laing sumpay na tusugilanon na ugkat gakasilag. Pagkamyon ko ng lawas anang akong kontra. O pahumuko na ako ang maton mo. Murag bato niyang dukan. Nagkinahanglan ko kwarta mo sa kinahanglan ni mudaog ko. Bidas na pagkasultihan yung Bajir. Nambog naman ang istorya ha. Saman, nakalimutan ang leading ka na ng istorya ha. Nambog. Hapit na sugtan mong fight, First JR. Kaya hapit na tingali mahuman ay kalimang parisan. Handa, First JR. Ikaw na musunod ang fight kung sud sa roydahan. Ay, ikaw na magkatapusan, mga parisan! Hindi na mo! Hindi mo na masunod! Ikaw na musunod nga muduwa, First JR. Pangandam. Doon lang ta, Pars Bitay. Dagan ng mga tao. Bitaw. Ubay-ubay tingali ng presyon. Nagtari na. Nya sa magka, kusnad lagi karon nga mo fight. Oh, pasbutod. Kusunada karon na magit-away sa kusog. Soridahan. Ay nalala. Ako masig lagot ko naman ron, pero abayan ka. Abay ko naman ron, 5,000. Kagamay. Kuyawan. Puno ko na buwa mo, kuyawan na mo. Ayaw sa dana, dako rin na. Mapildi pa lang ka, buhagay kung 10,000. Hospital niya ako, 5,000 kon. Wala salig sa kong kusog ha. Kuyapan ka mga aning ko. Oo, kuyapan bitaw. Nangalit man ko ka. Kalit ko. Gisukmag mo kalit kung gula ka. Pero, kini nung imong fight. Ha? Pakita niya rin ha? Tirag mayo ha? Kay lisod ni. Makita bitaw nung katag bitaw. Oy, wala naningit ng mga tao. Ha, wala. Daw na resulta na. Agoy! Natumba si First JR nga nabigo sa lupa sa pati ni Kirat. Hala! Di ka ba yan ikilat? Si may Bajar! Wala! Bilis Bajar! Hindi! Pagkitapin sila! Kubate kin First JR. Pagitang pagi nga makabangon ka, Part. Hala! Pagkita! Ginabon-buhan ang sukpag ni Kirat si Bajar! Kuyaw kumatay si Bajar ng kalakina! Pagkita! Part JR. Iisa na na imong kamot kundi na mata. Surrender na lang, Part. Alam di ka mamatay. Usaman! Di ka mo surrender ha! Lahat ko ning naon mo ko mo at mamatay ka! Ay, apugan. Pagkapabor gani ko rin. Sikaran ko rin. Gahi gini ka! Paniwala gini! Usa! Sukul ka ba? Benda ba? Bajar! Surrender na lang, Bay! Sukul ka! Kini pa yun ay! Di kayon ko na rin. Karon, ni apa? Ikaw ba si Bajar? Pagkita! Sige, sige. Tapusan na ng away. Tapusan na ba? Oy! Agoy! Wala! Buhagay na kontra! Pars Bitay. Nakailan mo yung isang taon na. Kana naging patayan o dakong lawas. Ang ato ng kaaway nga si Manuel Rosuelo Alastiar, Parts. Oo, lagi ito buha ka. Diyan ako maklaro ka. Siya din, yung di baro siya. Pwede na. Kusunada sila siya makipatayan ng tontong Oo, dako. lala. Tara. May hunat si Gian. O, lagi penuh karena dia. Yang lu patiran niya ikut dapat. Tara. Wala! Jauh. Wala sa kanang parisa, no? Wala na may taong bibarog. Wala may para ni mo. Ningal. Wala ni para, wala kay kunta. Buhi pa gina siya. Ang tao na akong talagutan pa kayo. Wala. Uy! Kanang tumboy ang may suot-suotan. Ang gwapang tumboy na! Uy, nakadaog kami. Okay ka, Part. Bago kami gula. Mia, usah may. Puri bansa ka?
Pag dili na tingali. Mapahong ako pa na daw. Uy! Dawatan yung daw ninyo! Yan, no? Dawatan yung daw ninyo! Ayan pa. Daw mo! Wag. Ribansin ko! Anong kadaw! Hoy! Wala mo, away! Isugal ang tanan yung daog! Ano may maway? Tanan ninyong daog, isugal na! Pakikasdan ko na! Dibansin ko ni mo patayan! Manuel Risuelo Jr. alias PR! Ikaw? Siya kini. Ang tao nga atong gikaaway sa nangaging mga adlaw pa JR. Pinagbugal-bugal na ako. Yan. Part. Makigribansin ko siya ni mo. San? Ha? Okay. Saman! Uy! Gerson! Ribansin ka pa? Maragluya naman ka? Dibansin ko ni mo, Pat! Saman, sukol ka! Kadang. Murag di na tingali, Goy. Luyan mo ning amigo nako, Goy. Unsay koy? Ha? Unsay koy? Bitayangan ko. Edgar Bitay. Dili koy. Edgar Bitay di ka? Ay, sorry ha. Abi na ko, Goy. Kaya ang imong naong mura man sad good og Goy. Kalma kay manaway ka, no? Pinawayo na eh. Palinliyo ko rin. Bagon ko ng banga ka. Ribansin ko ni mo, JL. Sugal ang tanan ninyong kwarta kikasdan ko na. Logruhan ko pa. Ayaw pangagad sa tao nga luya na. Gusto ka man kagpatayan. Ako'y parang nimo. Patayan ta. Kasi initan na ng kwarta, oh. Ayaw lang kagwapa. Dili ko ganahan magkikawit pakusog sa kababaeng gwapa kayo. Maluoy man ko. Ha, mao ba? Maluoy ka. Mani gusto na kung maluoy ka kanimala ka. Aron makadaog mi. Naon sa man? Patayan ta? Ay, dili pa ron panahon nga magpatayan ta. May gitagan akong adlaw aron magpatayan ta. Patayan sa kama. Ang bugal-bugalon! Ayaw sag nga akong kumo pa, JR. Kaya ako yung parang initaw na. Dili ikaw ang iyang gusto. Ako ang iyang initan. Okay. Magkigribansin ko, Bart. Agoy. Pilatan na natong kwarta diha. Ha, partita? Isugal natong tanan. JR. Unsa? Mo na, Yaya. Hindi ko karon musod sa kong klase. Muadto ko karon sa ilang JR. Ginoo ko intaw ni mo, day, Elena. Ayaw intaw pagbinuang sa imong pag-eskwela, day. Kuan man sa Yaya. Huwag man sa mitarong klase ron. Bahala na. Muadto ko karon sa ilang JR. Gimingaw ko niya, Yaya. Gusto na kong makita ko siya pag-usaba. Day, Elena. Klaro hiragot ko. Unsa man, nakagusto ka ba sa maong lalaki, ha? Ambot lang, Yaya. Basta kay... Grabe lang ganang akong gibati nga kamingaw niya. Ugan makita ko na ganit siya. Ingon sa ibayaw ko sa langit sa tumang kalipay, Yaya. Gusto ko nga naas siya kanunay sa akong kiliran. Elena. Okay, sugal na talan. 60,000, kikastan og 70,000. Okay na ni. Sige. Sugdan na nato ang sangka. Ready na ko. Labaw pa kong ready. Ano mo social doon? Pero JR, unsa man? Madabag gid si mong lawas? Murag madara, Part. Ay, Part. May pagklaro niya. Girot ba na kong sugal ang itong kwarta? Klaro yun. Wala ka. Madara ni. Sa? Daliro! Dali na, JR. Kaya sa susundan, nakatiwasan ng tuwa ka. Sige na, Jer! Kila rin na, ano ba human din eh? Huwag kumudaog kapag ganay sa awa rin yung parsbitay. Ripansin ko, ha? Dali na, Mr. Kumong-kumong. Dali. Yatis. Mugiro manulti to hana. Saldig lang sila nga. Tuyan kami, JR. Ayo. To na nga bili mo. Igos ko mo kirat. Nga. Ihubay bigli mong aping. Cuman, madapan mo, JR. Bitaw, Part. Klaruha ka na. Kasi kung nahuna na lang nagdako ni mo ba niya, di na di ka makahimo. May panahon pa matas pagsibog. Unsa man? Cuman. Gibati na ko nga makaya ko na ni. Kinitaw na, Part kita. Bisa di ko musibog. Dabaw sa tanan. Nagkinahalan ko kwarta. Part JR, unsa man?
Okay, tara. Sakto na to akong pagpahuway. Nabalikan ako sa akong hangin. Musod ako sa ruedahan. O usbon ko, salig mo na ako. Kay dagon ko gining awaya. Sekalibo! Yan, Jer, suspend! Okay, ready mo! Ready mo! Sige na! Hela kong ready. Jer, kung ka na mo mapatay sa riyang gipawanan ng mga bala sa among armas sa inyong bahay. Karon, patyon na juga. Mal, kamu din mga tao buot mo patay na mo ni nanay? Dili kay ako lang. Hasta nga mong big boss. Ikaw, gusto mo patay ni mo. Kasi ang nagsugo na maroon patyon ka mo ang tungi gayon. At pa mo sakti. Iwa mo sa inyong bahay tayo gayon na. Mga hayop! Sumayo na mo! Kung ungalay mo diya! Sige mo! Yung kininanay! Ay! Ready na ko, referee. Okay, pabina mo. Labi na ka, Dudong. Kung matumban na gani ang kontra, unya mo isas kamot, hunungan ni kinikulata. Kinagpasabot ka na nga, surrender na ang kontra. O niya pa, ang mupatid o busukmag sa pugaran, foul. Tulog ka foul, automatic na nga, pildi. Nagkasabot ba mo? Ikaw, sabot ka. Sabot ko. Ikaw, JR. Okay, Mr. Referee. Okay. Buhihap ko katulo. Pagkahuman, kumbati na yun, ha? Ready? 1, 2, 3! Di tagoon nga ako kusog. Pinahaling ang batang buhi kusog ang kumog patid. May ako siya. Uy, hala! Usa ko na! Kasi naglihas, Benjar! Usa na siya! Nagpatid niya lihayan! Nagsukbag! Mulihay gapon! Usa mo taroy! Ngitag timing si Pars JR. Kumapildi ka na ron si Pars JR. Ako'y mo ribansin. Isugal ko kining gibilin kung gamay nga kantidad. Wala na! Gino para sa patin si Benjar! Hoy, lihay! Lihay na gapon! Naunsa ni umay ayo ni awaya ay. Ade, dili may mura. May ayo sigliyay. Bay! Benjar! Baos, bay! Di ba ka magkadaw ka ng sige magkagliyay? Baos, para magkadaw ka! Unsam ni sang kaakaway ayo sang kaha, oy. Wa man mo baos ang kunta ni Pasbitay. Sige lang lihay. Ay, si Pasbitay mo kapanggol si Aniguha, oh. Ha, magdaluya na. Sige sumbag sangin. Panggol si Aniguha. Bisag si Ilyas, sige sumbag sangin. Patuyang sa makita may sa manumbag. Way ayo ni sang kaha. Way lami. Uy, ay! Buang ha? Utasan mo ko. Pag sigiglihay, di ka mo daw kung ano na ibang buhaton talog. Bangaan ni mo, hinay kay kaglihok. Bitay kay kaglihok. Bitaw. Liwat sa mong pangan. Ha? Banga kay bisang saon. Kaya wag kay makaigon ako bisa. Bisa ka usa na lang. Bitay kay kagitlog ha? Bitaw. Karang pangandam bitay ha? Kay ako rin sa mata ko mo. Bantayan na imong bitay ha? Apo. Ay! Ay! Saylo ka man sa laki. Saylo ka? Dili saylo ay. Tugpa! Yaw ng kalaban na! Bangon! Rambo kay kanina. May kakamdagihay. Bangon! Kaya di ko ganan mukula taong tikayang. Bars, bitay! Oy, tapusan na ng away, oy! Ay, kumpiyansa niya! Ay! Dihaduhan ang kunta, oy! Amaw! Di na kumpiyansa niya mong tawanak ka, oy! Kumpiyansahan ni amigo, ha? Simnog katawa nagtanaw sa kontra nun? Bagoy, bay! Benjar! Biwasan! Bagoy, bay! Biwasan! Hala. Di bangon ang kontra. Oy, hasta mga nagkaabay ni Pasbitay. Nagbagulbol na, oh! Pasbitay! Hoy, Kwanggol! Tiwasan na nun! Ako rin pinali mo nun! Sige na, Pasbitay! Tapusan ang away!
Sorry aja na. Nagdali ang mga tao na. Purado kayo. Bosa, tapuson ko na ngaway. Tapuson ko na. Saban, hindi ba? Higayon ko na nila! Kuyapan ka lagi! Kuyapan ka muna! Uno! Dos! Tres! Cuatro! Kuyapan ang tumutong! Daog si Gian! Wala gibangkong na. Wala gigabangon sa Pitay. Wala pa ka rin mamatay dawan na. Pasik, patay na siya. Daganon ako! Pitay! Pas! Wala mamatay na tawana. Gabi lang yung iyang pagkakuyap. May pag namatay lang ang buwang. Ang binangan mo daog. Hindi naman ko. Hoy! Ikaw ba? Sama ka! Ikaw ba, uway? Nagkinanog parang sa dita. Saan? Bitaw, ang saman part. Patayan ta! Kuhan. Hoy! Bay! Pagdiyan sa mga! Di mo mo ginoo ka tawanan mo! Uy, siya part. Ito magsangka ng tawanan. Kinsingan sa inyong labaw sa sindikato kag gusto mo patayin ako. Kung ano, iya magkupat yun. Kung sisangan na himo ko niya. Di ko kayo, Gian, buhay siya! Ang limal midagan. Ayaw na sa gugda part. Luya ka pa og may mga bunog. Mga ba't pundo lang? Ay, blima na. Ito ang daog na. Kutahan ta. Ginalam nga masayran ko kung si kinsa mga tao. Kauban natin nila. Labaw sa tanan. Kinsa ang tao nga dako sa sindikato nga gustong patayin ako. Kinahanglan yun. Dili ba nagdiingnan ko man ikaw nga di na ko gusto mo balik ka pa din sa amo? Manang, maluoy ka. Ayaw na lang ko nagpasuko na ako. Huwag mong gusto nga nahimo ni mo. Mangutan ako. Isengal sa imong amahan? Ha? Kinsa? Ha? Tubag ako. Kinsaingan sa imong amahan. Usakan ko siyante ang akong amahan ng syudad. Si Manolo Rizal niya. Unsa? Daan bakit ko? Maudi ay nga mubukal gid ang akong dugo nga magtanaw nimo. Kay anak ka man di ay sa demonyo nga Manolo Rizal niya. Sa ang akong amahan? Demonyo? Ngano nakasulti ka man ni anak man ng Marta? Ngano? Anak ka sa tao nga mauwi na kaingon nga nahimong ilong tuwapo si JR. Busa, dili ka agay nga mahimong higala ni JR. Maluoy ka, Elena. Ayaw pa dool kang JR. Dili ko gustong mamatay sa JR. Dili, Elena. Manang Marta? Ito na sila to na. Nakita na ko lang may biya na Friedan. Frida. May ganit kapugong pa ko. Iwa pa ko kapugong. Init kong mayo, burot nito sila. Disgasyan nito na ako. Ay, karong taon-taon. Mabalik ko sa Friedan. Susiyan ako sa Pitay. Siya na kay kondisyon ro niya.
Naluoy ko niya. Buhi pa kay taon to. Naluoy ko nagtara siya kay hintang. Pero magunaon ako, spill din ako. Nindutan nagdagag batoy. Saon. Kulbaan na ba ko na? Murag patayin to na. Maluoy ko. Pero pildim ko good. May rin mamatay eh. Bahala to siya eh. Basta, wala na to siya maglihok. Unsa? Mao na part. Ayaw lang unag uli sa inyo kay luya pa kayo ka. Bitaw bay. Unsa ikasulti nanay nimo kung makita ng itsura nimo? Aron ka, unsa ka? Naghuboy ng naong nimo sa punog. Hospital. Adto lang na tag hospital. Kung patambal ko nini ako mga bunog. Dadaw na ako niyog hospital. Part Grita. Rep! Saan na balita, Rep? Oy, mayo kay mi balik ka. Saban mo away ka, wala may tao mi away. Manok lang ni among gitari, wala may tao. Away ka? Ay lang. Kay ako, di naman ko kapugong yun. Dali kay ko maglagot. Kasi disgrasya ni tanang tao niya din eh. Lain ba ko? Usa ko no? Ganun tayo Mika, sugal ko. Hayam tong kauban ko, ito na kuyapan. Usa man na ulias panimuot. Ha? Namnayo na, nya. Ito na, milakaw, milbiya na. Ulian ba, Roy? Wow, ito na pitas kalibunan ay. Among ibilin dito kay Sabal kita ni sugalan. Kung na rin siya butang. Pero buhay. Ha? Si Taris Hormigas. Buhay Taris Hormigas ini. Kato ang kauban ni mo. Buhay pa to. Ha? Buhay pa na eh? Saan tiwasan natin? Ako pildi ato. Pildi ako kwarta. Hay man dapita. Atos kalibunan. May itong nagdakag bato. Ayaw eh. Maangin ta ni mo. Dugay ito na ulias panimuot. Ato nito. O pabutang mauli antos panimuot. Kumpiyansa kinawa na. Pabor naman takito niya. Huwag tinuda. Siya ano ay nasugamak. Unsa? Mao ka na, Daddy. Unsa hinungdan nga nahadlok man ang inahan ni JR. Nga nakadungog sa imangan. Og miingon ba siya? Nga ikaw kuno mo'y nakaingon nga nahimong ilong tuhapo sa JR sa iyang mga kinikanan. Unsa ba rin nahimo mong sa pamilya ni JR Suelo, ha? Daddy? Unsa? Ayaw na pangutana pabahin niya na Elena. Maudi ay nga sa akong paghiuli sa bahay, wa ka. Kay dito rin ka niya tumbay sa mga musimos. Kanusa ka lang nakatong sa pagsupak sa akong kamanduan. Daddy, pasaylo ako ang may supak ko sa imong gusto. Nga di ko magpakita pag-usap ka, JR. Apan mo may magkita, Dad. Ang iyarang giilang nga inahan, ang tuaron sa ilang bahay. Kinsaingan sa tiguang babay. Ngagiilan iyang inahan karon. Ha? Nakaila ka ba? Sinang Marta. Siya giti ay. Siya ang mita sa gamay nga bata kami ato. Nga mao si JR Resuelo. Daddy, sige na. Sultihi ko kung unsay sang na himo mo sa ilang pamilya. Sultihi ko, Dad. Kay mamugos ka man gyud. Pues, ingnon ta ka. Wa ko isa nga nahimo sa mong pamilya. Wa lang ko makawayon nga makigsuod og mga taong kabos. Nasama nila. Busa ikaw. Kung hindi ka gustong manapatan ka, ayaw na yun pagpakita pa dito napita. Pero Dad, mingaon ko kung di ko makita sa JR. Gibati ko, Dad, nga ginahigugma ko ni JR. Unsa? Animal! Dad! Daddy, unsa ba? Ayaw ko na akong bugdan. Sakit! Di man eh, Elena. Kung nakagusto ka man atong JR Resuelo, kung nahigugma ka nun niya, pati ang mga gugma. Kung dili ka buot, nga kung imong amahan, may ubos
Huwag masuko ni mo! Sod sa imong kwarto! Ayaw pagawas! Kung dili ko mo ingon nga mo gawas ka! Sod sa imong kwarto! Mahibawang na di ay ang katabang nila nga Marta. Nga ako ang ama ni Elena. Dili ko na mahimudugayon paginitanan. Kinahanglan daliun ko silang tanan sa paghipos ni ining kalibutan na. Ipa-confine ka unta sa ospital. Apan di ka man pa-admit. Mga bunog na kanina dawat na ko, Partilita. May mong adpar ko sa bahay magpaalim sa akong mga bunog. Aw! Ginagmayram na yung lisa sa akong lawas. Okay. Okay, masab ko no, bay, yung doktor. Sa ato pa, darag outpatient ka. At tuloy palito ng tanan na agresitas, doktor. Ang problema ani ron, kung makitaan kang nanay Marta nimo, nga daghan kika bunog sa naog sa lawas. Agoy. May problema ron. Di lang una ko nung mapauli sa mga bahay. Kunin ako muli kung maayon na kining ako mga bunog. Nga, asam kami istar. Kung magpaalim siyang bunog. Ha? Bajiar? Hoy! Parbitay! Huy! Hoy! Ikaw ba? Kalagot biyan mo, Part, eh? Muna niya! Hambog magiging kayo ni Bakon! Paburong takay ka! May kumpiyansa ka! May matiwasan tutuha ka, eh. Nakuya pa na noong ka! Kay kwanggol man ka na ko! Inay mo daog ka nagpapildi ka! Angin pang kwarta ko! Ikaw ba? Ha? Hangga, nakuya pa na noong ka! Punsa ba ka, ha? Dada. To nga, Bill. Hanggaw man ka. Kine. Pati na eh. Away, daganan. Rukol! Nagkuyapan ng kikasukol! Kabawas ako ni mo. Yang kikulata ko ni mo. Nagkuyapan sa ko to. Sa katiwasan ka. Ha? Pildi ko ni mo. Angin kwarta ko ni mo. Saan ka? Rukol! Ulian na. Bart, bitay. Kaluwis ko, amigo, eh. Balikan siya siya primot. Ngayon mo na. Nibuka niya mga mata. Bart, bitay. Taon siya doy. Hain ko. May kang nahanda ko ay. Punta na paghain siya. Bart, bitay. Hain ko. Niya ka na sa langit, Bart. Ikaw ba si San Pedro? Murid yun dangat. Pagkat akong kumikalskit ining kalakiha. Karaan naman eh. Patay na di ko. Huwag ikaw si San Pedro. Yes. Nanawa ka may bungot. Namarbas man ko. Karaan na kayo. Ay, kaloos migo na ko eh. Part, butod? Ikaw ni Part? Di San Pedro, looy ni mo eh. Ingon mong ka San Pedro? Dili, oy. Ibutod ko, migo ni mo. Bantayan kay pinangga, di ka? Ulian lagi ka bangon, dabi. Ikaw ba? Abi ni mo, Part, looy ka ko ni mo, pero ikaw nagdakag tigaw eh. Gaya lang hambog ni mo, pildi ta. Bangon dia. Napikahigda sa basurahan. Bangon dia, dali, kalooy ni mo eh. Bangon. Ikaw nang pilit. Ha? Ang siya naging pilit. Saan yung pilit? Di ako basurahan, di dagang pilit-pilit ya. Nas kong ilong. Wala ko labot na mo na. Da, lagpot. Piskan pa rin niyagang dako. Ipon ang nag-atong JR na atraso na ko. Dili ko katulgan na yung dibuhat na ko. Patyan ko siya. Agay, luuyag ito. Agay nga no ni kasakit sa to akong tiilang ilakang eh. Ang buliso kaglakang? Resort, napiang ang tingalin eh. Napiang yun eh. Nindutang blakingan o. Agay. Kablakingon mako din eh. Ayaw ay nagmata na ba ni. Ikaw ba? Muna sobra sobran mo kumpiyansa do. Bart. Abi mo pabor kay kadto. Primero, pabor ka pero may kumpiyansa man ka. Mo to nagkabaw sa ang kontra. Og ikay na kuyapan. Luoy ako nakahila ko nimo, luoy ko. Tuwa ko luha nagtanaw nimo. Dugar kikang naulian. Di ko bantay nimo ko, bantayan di ka ito kakahuyan. Di lagi maayo lang mo kumpiyansa lagi. Pasobrahan nimong imong hambog lagi. Lainan mo ibirahan ta nimo. Wa, di ka birahe.
Hilak kay kung luoy ko nimo. Ilang labig hilak ay kay murag matay ko. Way ayo rin mabog-kambog eh. Ikaw na tod. Ha? Ikaw na tod. Ay nakong basula diha to. Ang tay. Ako luoy ko nimo. Pardi tay. Munang napildim na ko tay. Nagkaabay mo ko nimo tundua ah. Abay di ka. Gusto ko di kang wa. Bantay lang itong jara yun. Mayo ko. Basta mayo ko. Basta mayo lagi ko. Di na ako makita ko sa kusog. Lain na. Lain ko ang gamiton. Basta man? Pusilon ko na sigretso. Mugabi naman lang hapit. Wa pa man yun mauli si GR nga nang-apply og trabaho. Basig tuan na sabto silang Grita. Atuon ko siya. Kung tuan magani siya dito. Agnihon ko siya nga magpalayo na lang yun mi din ang dapit aron di namin matultulan pa ni atong Elena. Nag-ungaw na karon sa kakuyaw ang among kinabuhi. Busa kinahanglan nga magpalayo gyud kami og layong lugar. Nga dili na kami makita pa sa mga tao nga nagtinguha sa among kamatayon. Unsa? Mao ka na, Brando. Kinahanglang madali ang kamatayon sa nahibilin nga kaliwat sa mga reswelo. Ikaw ang akong sukuon nga may mangunay sa pagpangita o paagi nga mapatay na siya. Okay. Why problema na? Ang ako man ang tatuba nga isalig na lang siya sa atong mga batos. Total, wa man masayad itong nahibilin nga kaliwat sa mga reswelo nga may nagtinguha karon sa iyang kamatayon. No. Nasayop ka, Brando. Nasayod na sila. Nga niar sa ilang duol ang mga tao nga ilang gilikayan. Unsa? Ang tiguang nga Marta. Nasayod na siya nga si Elena. Anak sa tao nga kaaway sa pamilyang reswelo. Unsa? Busa, aron dili kitang mag-ungaw sa kakuyaw. Hipo sa gatong GR sa labing madaling panahon. Apil na ang tiguang Marta. Big Boss. Relax. Relax lang. Dili mo angay nga kadlokan ka ng maong tao. Mumhura na sila karon kung ikumparar sa atong kadaghan o kaligon. Dili ko mahimutang kung magpabilin ang buhay ka ng GR. Dili ko makatugot nga mabalik sa tinuod na tag-iya ang bulawan nga akong giyak-an karong higayuna. Dili, Brando. Unsa? Mao na part. Dito sa amo si nanay mo og nangita nimo. Unya, unsa may gitubag mo? Aw, natural. Wa ko motug-an sa tinuod nga dito kas payag nilang puldo nag-star og nagpaalim sa imong bunog. Mao ba? Og part, mingon ra ba to siya nga mamalhin ako nimo sa layong dapit. Kanang di na mo matultulan pa atong imong higalang babae nga dato nga si Elena. Unsa? Mamalhin og layong dapit? Kana ang dili ko ikatugot, part Grita. Ambot kas nanay mo part oy. Basta kay wa ko motubay ni agstorya dugay oy. Kay hasta ko giapil-apil sa iyang kasuko. Ambot nga nung init man gyud kana siya una ko. Daghang gigay wa na ko mibaw isa kong kinabuhi. Gagilimod ni nanay nako, part Grita. Tud kay nasayran ko na. Gaduna di ako sa sindikato nga naglihok sa siyudad. Naggusto mo patay nako. Namo ni nanay Marta. Unsa? Ano nakasulti man ka ana? Ha? Part JR. Tungod di atong ginganlan og bitay. Nga akong gikapatayan didto suod sa Roydahan. Wa ko makasabot. Kay ngano man day ka tong bitay? Ha? So pa mi magsugod sa akong pakusog. Misulti siya nako. Nga nagtinguha kuno sa among kamatayon ni nanay Marta. Labi na ginako ang ilang dako sa sindikato. Unsa? Sakop day sindikato katong tawhana? Ug ang ilang dako ang nagtinguha sa inyong kamatayon? Oo. Ug gani. Sila ang mipaara ko mga bala sa armas sa among bahay. Diin swerte nga wa mi ato higayon na. Mao nga nakalingkawas kami sa kamatayon. Unsa? Mao ka resulti ni atong bitay part.
Sultida. Ano mo magamusultida yun eh? Sa diyan na kuyapan patutawhan na. At nga nung tato nako, nga mabalikan ta panimuot. Aron imbestigaron kung asa ta mahimong ikita ang ilang dako. Murag idakon akong sipyat. Bisan ako na lang dato yung biata nga mabalikan siya sa panimuot. Sa amangod nga, luya masag kay kwadto. Mura na akong kakuyapon, human sa away. Ikaduha na gusto na akong sangka ang kang bitay. Mga luya na kayo ko. Kinahanglan nga masayran ta kung si kinsa kini ilang dako. Nga nagtinguha sa imong kamatayon, Vice JR. Aron siyan ang unahong tagipos. Di ta musugot nga ikaw ang ilang mapatay. Si Nanay Marta. Dako gid akong pagtuo nga may kasayuran gid siya kung kinsa kining tao nga nagtinguha sa akong kamatayon. Sir, unsa man lagi nahitabo kang Edgar Bitay nga maingon ka man nga dili pa siya makahimo karon og kuyog sa atong lakaw. Ha? Kuan sir kan. Unsa? Sir, boy, ako pilyo taon sir. Ay tadi ay kog pilyo akong pulo ta magisi taon. Hain si Edgar Bitay, ha? Unsa man? Misibat pa siya? Nagplano na ba siya mo biya sindikato? Di na maboy biya ko taon. Niami dinhi, niami karon kaon mi gahi-gahi to niami dinhi, niya biya na noon. Posible nang mahitabo sir. Nya, ang na buhi ba. Si Bando ang tinuod. Di pa maghimog ko yung sa bisan unsang operasyon si First Interpretay kay tuwa pa siya ka sa ospital. Unsa? Unsa ospital? Wa madungog sir. Ang pakon karon. Si Bitay na ospital? Dungog day. Muna tinuod sir. Abisag maadto pa ka sa ospital aron masusin nimo. Mutuog ka nga ako magbakag. Sa may natabo niya, ha? Nganong ospital man? Tungkol sa grabe mga bunong ngayon na dawat, sa dihang doon na sige kasang kasod sa Ruidahan, dito sa Kugon. Ang lugar nga, hila na kayo, ilado na kayo nga doon ay tao nga magpatayan sa Ruidahan. O ba? Nakigpatayan di sa Ruidahan? Unya, nalupig sa siyang kundra. Oo ka na, sakto sir, sakto. Kung nasayin ka ba kinsa ang tao nga iyang kikasangka sa Ruidahan? Si J.R. Resuelo, ang tao nga mong kontra, og bot ipapatay ni Big Boss. Unsa? Si Manuel Rosilo Jr. alias JR? Mao ba? Si JR na yung gikasangka sa Ruidahan? Puldo, maluoy ka. Pangitaon ta sa JR. Nabala ka na kuning wa pa niya pag-uli. Gabi na. Naan ang Marta nang. Ay lagi kabala ka nang. Don't worry. Muli lagi to siya. Nagtugon to siya na ako ganiha. Kung di gani ko siya makauli, ug masis buntag pauli siya. May importante rin siyang gilakaw. O manong ikaw mayang pananghiran, ha? Ngano, Puldo? Nahibaw kong nagbakag ka lang, Puldo. Gusto maluoy ka. Tabangi ko ang pangita sa akong anak. Uy, muray gidangat ni Diron. Puldo! Ako muli siya pagkubinsir. Murilax. Puldo, sige na. Pangitaon ko si JR. Sige na, tabangi ko. O kung dili ka, bahala ka. Di ka mo tabang na ako. Balag asa ko karon maabot. Basta ka pangitaon ko. Nang! Namadara! Balik ka muli! Nang! Hoy! Uy! Nakabusag tataw. Gabiin na naman. Nang gabiin na tao na! Balik na rin! Nang! Pangitaon ko ang akong anak! Uray, gidangat! Mistoy dagan! Di mo na! Atol ko sa medyan. Kinahanglan nga sultihan ako siya. Nga may biyang inahan sa ilang gistaran ug nangitan niya. Tinuod gid nga niya ka sa ospital. Ana. Gihuboy lang naw mo. Loyoy. Okay naman yung ako naong sir. Ang ako lang gusto ko ang to kong kail. Muna biyang-biyang. Mga maglisod pa kong lakaw. Kanya, iniginawa na ko ba? Sakit. Matapas doktor, wa man ingon nga nabalian kay gusto bukog part. Piang naman na. Pero gusto ka balian, pwede ka balias doktor. Magkagawa sa mga ko kaugma. O, sunod adlaw ba ka? Aga kung nahibawaan ni mo, may pangamot ka Bitay. Sakto kas practice. Apan kay nalupig ka man atong GR. Nagpasabot lang dili o sa basta-basta nga bilidad sa mga tao. Lupig ko taon. Huwag mo kong lupig ba? Kumpiyansa lang ko. Gusto mo tanong ba na mo sport butod o? Bitaw. Di ba? Ipaborn mo ng tato na ako ba? Primero. Di ba? Party butod. Sakto. Boss, oy, but rin kayo ni tawana. Hindi o. Go. Naglimod. Pil di ko kapil. Sulti ko. Si Sir Brando ko na lupig na ko to si JR pero kumpiyansa lang ko sulti mo. Ikaw na.
Pati, good. Ego na bitay. Kana, kay nalupig ka o nalandig ka din sa tambalanan. Nagpasabot lang. Nga ikaw, nalupig atong GR. GR Risuelo. Bulay og kandako. Sir. Greta! Marta, wala gitaw na silang part Greta nang. Busa muli lang tanang oy. Ulit ang gitara nang nabi kayo nang. Dili ko mapauli haltong gamay ba ako kunain si R. Napalakan ako! Kulong sa naiya kay imtang karon. Kusong nang kuma sa kong dugan. Nang Marta! Oh. Uy, Greta! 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 Ay tabagin tapos pagpangita sa kong anak. Uy na. Tabagin taon ko. Ano sa mata mo gidangat? Nasuko man to ni siya ni part Greta. Pero karon nagpakiluoy nga tabangan si pagpangita ni part GR. Nya mugos pa gyud. Baya, ano saan man tao ning tabuay? Mapugos magkaugsultis partita kung asa na nahimutas pa GR. Maluoy ka, Greta. Tabagay ko og pangita kang CR. Higala man mo siya, busa. Sige na, pangitaon na siya. Nang Marta, Sige gabi na. naman kayo. Ugma na lang nato'y padayon ang pagpangita niya. Ay, dili ko matog. Pangitaon ko ang akong anak. Ay, Marta? Oh, Si Part JR. JR! Anak! Ano nagpakita man ni siya ni nang Marta? Ingon siya kay unya na kuno siya magpakita kung maayo na iyang mga bunog. Resulta lang kini sa imong pagyabag-yabag. Diyan ka man daigi ka na. O kisa ba nagbuhat ni mo ang imong kahimtang ron? Kay ikiha na to siya. Kisa ba nagkulatan ni mo? Ha? Nay. Husto na. Ay, tubag! Okay ra ko, Sutihi nay. ko! Husto na. Ay, bitaw. Mga ginagmerang bunog ra kini ako na angko, nay. Ay, bitaw ng mata, bitaw. Ginagmar man ang bunog. Okay raman na. Natrama o gamay ra naman. Napikot yung mata, o, diba? Okay, gamay ra ka na eh. Tungod maguna kay ni Hubo iyang kuanggod, yung nawa man nang nawaing mata ni gamay. Pero okay ra, gamay ra ka na nga, no? Awa, yung telo, yung tilog kamot, o, napiag, ay gamay ka na. Sabak niya! Hilom pa ka! Imus kong gilingaw-lingaw na! Gamay ra, no? Tala dyan! Tala sa atong gistahan. Anto ta dito magtiwas. Tala na yun! Pabutan lang ko ninyang makagawas din ni sir. Kimutabang kong susi. Kung nasa magpuyo tong animal nga GR. Dili na ko makapabot. Dili na ko makapabot nga makagawas ka pa din sa ospital. Kaya nagdali ang big boss. Kinahanglan nga ugma dayon. Mahibawa na namo kung asa ka na mag-star si GR Risuelo. Ug ang tiguwa nga si Marta. Marta dahil nga siyang inahan. Kaila dahil sa big boss ng kaliwata, sir. Ug kunta dahil nila ka ng pamilya, ha? Nakikunta dahil ang big boss og mga tao nga YG Wills, sama nilang GR. Ayaw na lang mo pangutana pa. Alam mo pangutana bahin na. Basta kay kinahanglan. Kinahanglan nga mamatay dayon ka ng GR Risuelo. Lakip na katong tiguwa nga Marta. Tugani lagi ko tinood. Kisay nagkulatan ni mo, ha? Kay ikihata kini. Dili lalim nang naangko ni mong bunog. Wa ko makailas mga tao nga mipariglan ako, nay. Busa ato na silang kalimtan. O labaw sa tanan, gipasahilo ko na sila. Kinsa man sila mipariglan ako. Dili ko mo too nga wa ka makaila sa nagkulatan ni mo. Nakaila ka, ug di ka lang yun mutugan. Wa lagi ko makaila, nay. Nakaila ka lagi, ug di ka lang reklamo. Kay maoy naaro sa imong hunahuna ang pagpanimaos. Matuog na tanay. Gabi na kaayo. Tana. Tuog na tanay. Sige. Tuog na ta. Apan ugma. Sa musugot ka man og sa dili. Kinahanglan nga tug-anan gyud ko nimo. Kung si kinsa ka ng mga tao nga nagbunog nimo. Kay ako ang mopasaka og kaso sa mga salbahes.
Mao din yung dapitang lang gipuyan. Oh, sir. Sudlon no ng ilaw gamay. Sige. Panganaog na mo ni sakinan. Og ayawgin mo pagbalik. Kung dili mo makakuhag kasayuran, kung asa sila karon magistar. Sige. Lihok na din mo. Yes, sir. Kaya kadita, isulb sa akong kawan ako, ha? Ipayong-yung ko nindaan, kay ilador ng naon ako ng dapita. Nana. Sir, gwapo kayo sa para artista sa. Tara, okay na. Bulog, kirat, tara mo, dali, dali. Okay na, gwapo na. Tuan na sila. Kinahanglan nga masayron dayon namo. Kung asa mag-star kitong GR. Ang bata nga may dako na. Nga nakaikya sa kamatayon, dugay ng mga katuigan ng milabay. Ayaw lagi ko og bakake. Tug-an ni ko kung si kinsa ang mga tao nga nagbudog nimo. Di ka ganiron mo tug-an, mahiubos yung kanimo. Sige, Nay. Gusto ka magiging masayod. Tug-anante ka. Apan sa dili pa, ako'y unaha sa pagtubag nining ako pangutana nimo karon. Unsay tinuod ka pagkataho sa akong mga ginikanan nga matud mo imong pag-umangkon? Nganong dunay dako sa sindikato nga gusto mo patay nako? Oh. Doon na ba kontra ang namatay ko mga ginikanan? Oh. Kaya hasta ko gusto man nilang patyon? May nailhan ka ba kung kinsa ang mga tao nga nagdumot sa atong pamilya? Ha? Nay Marta? Kuan, kanang... Tugani ko, Nay. Oh. Naibaw ko. Daghang kagilimod na ako. Kung gusto ka nga dili kita ang mapatay sa mga tao nga nagdumot nato, sultihi ko, Nay. Aron ato sila maunhan. Pus bahal pa sila mamatay nungkang kita. JR, dili ko gusto makapatay ka. Dili ko gusto nga mabilangko ka. Labaw sa tanan, di ko gusto nga makigbangga ka sa maong mga tao. Kay nagkasiguro ko nga ikaw ang malupig o ikaw ang ilang mapatay. Sultihi lagi ko. Kinsa mga tao nga nagdumot nato o gano mang nagdumot man sila sa atong pamilya. Dili ko ikaw mahimong sultihan sa tanan. Kay kung sa higayon nga masayod ka, mabanhaw niya ang panghitabo nga dugay nang nalubong sa kalibot. Ug maugat unya ang kasilag sa imong mga ginikanan sa maong mga tao. Pinaagi ka nimo, JR. Nay Marta. JR, tinuon ang tanan mong mga pagduda. Ang tanan mong gituhuan nga nagdumot sa inyong mga kaliwat. Og dili ko gusto nga mailhan mo sila. E tingali og mauraon niya kini ang makaingon nga masayo ang imong kamatayon. Wa nay panahon nga imo paning itago nako, Nay. Kung kinsa mga tao nga nagdumot nato. Kaysa musugot kay sa dili, ako arga po sila mailhan. Mas madali lang atong kamatayon kung imo ni silang ilimod nako, Nay. Kung imong ilimod nako, ang gusto ko masayran. Kay sultihan di ka. Nagsugod din sila sa papangita o paagi aron nila ta mapatay. Unsay buot mong ipasabot? Tungod kay mga tao nga nagdumot sa atong mga kaliwat, Nay. Mao ang nagpauwan og mga bala sa atong bahay. Diin swerte nga, wa kita maamong. Wa kita dito. Wa kita maigo silang pagrakrak. Unsa? Mukha na, Merta. Usa sultihi ko. Kinsa man gid ang mga kaaway sa atong pamilya. Para maunhan ta sila. Hindi lagi ko musugot nga makigbaga kanila. O musugot ka ba lang? Musugot ka ba di ay? Nga kita ilang patyon? Hanay? Mahimong sultihan ka sa tanan. Basta ipasalig mo na ako. Nga muli ka ita nila. Ug mubalhin kita og puyo sa layong dapit. Dili ko mubalhin og puyo, Nay Marta. Kung gusto ka mubalhin, ikaw lang. Ako dili. Diyos ko. Gibati ko nga nga mahimong gubot ang kinabuhi ni JR sa umaabot ka mga adlaw. Diyos ko, di ko gustong mamatay sa JR.
Giisip ko na siya nga hinukan sa akong sabakan. Ug sakit na alagar ako kung mauha siya sa akong kinabuhi. Busa maluoy ka, Diyos ko. Lamdagi ang una-una ni JR. Nga musugor nilang una siya nga magpalayo kami ining napita. Lamdagi in taon ang una-una ni JR. Diyos ko. Dili ka pugso ni Marta sa pagpatukan kung kinsa sila. Ang importante nga nasahid ako. Nga doon ay mga tao nga nagdumot sa itong pamilya. Huwag ka na ang dili ko ikatugot. Nga ila kita mapatay na Marta. Sila ang mapatay ug dili kita. Oh. Saman, kumusta ninyo lakaw? Oh, na, pating na. Pating na, sir. Nasairan na mo, natutulan na mo ang gistanan karon ni GR Risuelo. Okay na. Di ay ha? Mayo. Sige, paandaran ang sakyanan butod. Ako pa. Dari no. Dok. Karon nga natutulan ninyo ang gistahan sa target. Karong gabi, kinahanglan nga inyo naging mapatay. Kamong tulo ang sangunan ko sa mga gibuhaton. Oo, okay sir. Okay ka, bitay? Okay kayo. Kini ha. Ako'y mangurong gabi sa mga misyon na. Og, sir, siguroon ko na gud nga mapatay katong tiguang babae o katong GR Risuelo. Wala. Di naman da. Layo lagi lagi sakya, di ba dagukol eh. Daga na guta. Nagduda gyud ko itong mga tawhan na da. Nga may daotan tong tuyo sa ilang pagpaantaw sa bay. Nagbistaran nila ni JR. Katong usa nga, nagsigi og payungyong siyang kao. Murag kabisado na ko yung naong pat. Lain ang kuba sa kundughan da. Kinahanglan nga masayo dayon si JR. Nini nga to nikitaan. Kinahanglan gyud pulto. Kumusta na ka karon ang gisugo ko ni Brando? Dili ko mahimutang. Kung dili na ko mabalitaan nga patay na siya. Dili ko makatugot. Nga magpapilin pa siyang buhay o dugay nining kalibutan. Sir Manolo. Sir. Unsa ito mo, Dolores? O unsa ka ng pagkaon nga damo? Para ni kang Inday Elena, sir. Wa man gusto mo kaon ganina sa iyang paniudto. Nagdako og pagkaon, mao nga mananghid ko, sir. Sulon ko siya pagbalik sa iyang kwarto. Basi mo kaon siya. Gigutom na gyud turon, kay gamay ra bayat og gikaon ganihang buntag. Otro siya nga naghatag og kalabad sa kango. Nagdugang-dugang lang siya sa akong problema. Ako siyang hatan og pagkaon, sir, ha? Hate, o kung dili mo kaon, pasagdi nga mamatay. Let's say. Ay, karon lang kini nahitabo. Nga nadapatan si Inday Elena siyang amahan. O kining tanan. Tungod lang sa pakigsuon niya sa usa ka taong pobre nga mao si JR. Dili ko bukaon. Dili, yaya. Dahil Elena, ako na kinumihang iyo ni mo. Kaon taon, oy. Masakit ka kung di masudan ng imong tiyan. Wa ko gay ba ni Udto? Unya, kaganinang buntag. Gamay ka lang sa gikaon. Di na ko pinanggas ako, amahan, yaya. Kaya nga akong kalipay. Iya mang babagan. Nasayop ka, Inday Elena. Mahal ka ni daddy ni mo. Di lang siya gusto nga makigsuod ka sa lalaki nga pobre. Masuko siya nga. Makauyab ka og pobre nga. Sama kang JR. Apan, yaya. Gibati ko nga. Nga mahal ko kaya sa JR. Ganingaw ko niya. O gusto ko siya makita ka ron ay. Aron di masuko ni mo ang imong daddy. Kalimti ka tong JR. Pugsa siya sa paglaksi sa imong kasing-kasing. Kay dili makaayon nimo nga mahigugma ka og pobre. Dili, yaya. Di ko makahimo sa pagkakalimot ka, JR. Dili, yaya. Mayo,
Kaya natultulan na nila ang istaran sa katapusang kaliwat sa mga reswelo. Papasa na dayon siya, Brando. Parang dili ko bation pa o kakulba. Kumpadre, ayaw siya tagig importansya na unsa man ka. Kinsa gula siyang bation ka magkakulba. Siya na lang. Brando, mawalan kining akong kay Gwaos. Kung patay na gyud siya. Okay. Karong gabi, buhaton na sa atong mga batos ang paghipo sa mga tao. Kutob na lang karong gabi ang pagpakabuhi atong GR ni kalibutan. Iapil og hipos katong tigawang Marta. Ngikaw ba ni JR? Kay siyang nakaingon, nuwa mahurot og kamatay ang pamilyang Reswelo. Iapil kadong animal nga Marta sa pagpatay. Ayaw. Dili ka mutugan kung kinsa katong nga tao nga imong gikuyugan dito sa among istaran. Ha? Kipat yung tika animal ka? Ayaw, lagi ko kalibutan na nang gipanultin mo, Major. Lagi, boy ko. Pita, lagi ka maluhin ako. Pagdaw na ko. Ayaw lang ko hinaptip. Usaha, gusto ka sumagay. Boy ko. Magay ta. Tuog ka mahadlo ko niyo. Ayaw lang ko Dili ako maghago pag pakikisinok magay ni mo, Pidot. Kaya dagdali ko. Katapusan pangutana, unsa man. Mutugan ka nako kung kinsa tong mga tao nga imong gikuyugan dito sa among istaran o dili. Dili ka mutugan. Dili. Ag-uni mo, Pidot. Gay! Ayaw. Adto ka man o dapid si kontra? Ha? Kita ko ito ba ni silingan? Ayaw lang kong hinaptin ninyo. Bay. Kilan, buhat yung gripong kilid na. Brap, wagas ng puwang tubig sa kilid. Dili kay pagason lang nako ang gripo sa iyang kilid. Kuwang ra. Ayaw lagi. Asa, ha? Handok mo ka? Handok ka silo? Kutsilyo lang giibot imong kilid, no? Oo, kutsilyo. Yan. Ugbot doon ko ning ubol-ubol nimo kung dili ka mutugan sa gusto ko masayran. Yan! Ayaw, ginoon sa kuliyong ng kutsilyo. Masama tara, no? Putlon ko ning ubol-ubol mo! Ayaw! Mutukan ako! Mau ka na. Bayar, mga batos ka to sa dako kasi sindikato ng syudad. May nagsusi ko na sa ka mag-istar. Aron, tiwasan ka na pagpatay. Kay matod pa, napakyas na pagpatay ni mo sa unang higayon. Karon ko nung gabi, mubalik sila. Aron pagpatay ni mo, huwag ninang Marta. Di ay ha. Pues karong gabi, at ngan ko ang ilang pag-abot. Bayar, kung ako pa ikaw, ay nasa bangga-away kay daghan kayo sila. Lisod kayo sila. Daghan sila, ikaw rang usa. Wa ko makigbangga nila, Pidot. Sila ang may daginot sa pagbangga na ako. Busa di ko magpatara lang. Okay ka, unsa man ka? Sakop ka sa mga sindikato, ha? Pidot Pungkol? Dili, Tonoy. Usa lang ko sa mga gagmay nilang pusher nga. Nagdilibig dugas din eh. Panginabuhir tao ni ako, do. Lisod, maglisod pagitag na yung trabaho kay Pungkol ko. Maligyan ako siya po. Kinalay ka sulti ko nimo. Biya ni illegal nimong pangwarta. Kung dili ka gusto nga ako mo imunay sa pagpadakop nimo sa mga pulis. Bisan Pungkol ang usa nimo kagkamot. Makapangwarta ka lang gihapon nga dili dakponon sa balaod. Ikaw lagi, naam ka bang warta stig makayan ug hantakan. Illegal nga po na. O bitaw. Pero dili sama ning imong pangita nga gituyok mo ang utok sa mga batanon. Usa pa sidar na ante ka, ha? Undang na nining imong pagpanindag sibo. Ha? Undang gyud Pidot Pungkol. Unsa? Mao ka nanay. Mamiya tanin na atong istaran karon. Kay karong gabi dunay mga tawo nga moanhi aron sa pagpatay nato. Rakrakan kini atong bahay. Oh. Diyos ko. Mao ka nanay. Usa tin mintras tanto. Wa pa mo tikyop ang kangitit. Mubiya na din ta dinhi. Sige na. Oh, dinhi ka lang ha. Ako ray mohipos sa tanan tang mga butang. Kinahanglan nga makabiya din ta dinhi. Karon gidayon. Diyos nga maluluyon. Natultulan na gyud sa mga taong dautan. Kining dapit nga mong gipuyan. Aron tiwason nila sa pagpatay. Ang katapusang kaliwat sa mga reswelo.
Diyos ko. Unsa? Unsa? Day, Elena, ayaw tong kuhatagi og problema. Ayaw paglakaw kay hapit na raba mo gabi eh. Basin mo balik na to si daddy nimo nga wa ka. Ako gimalintian og di oras ani. Gusto lagi ko makikita kan JR. Gimingaw ko niya, yaya. Day, Elena, tug-ani ra gud ko sa tinuod. Unsa man? Hinigugma na ba nimo katong tawhana? Kay ngon ana man kagrabe sa imong kahigwaos nga makita mo katong tawhana. Ha? Uyab na ba mo katong JR? Dili ko siya uyab, yaya. Apan gibati ko nga managsama ang among pagbati sa usa-usa. Day, ayaw pagingon ana, oy. Nga ikaw ang agresibo nga magpakita og dakong gusto niya. Babae ka. Busa paghuwat nga siya ang muduol nimo. Aron mo padayag sa iyang gibati. Apan dili mo dawat og bisita nga lalaki si Daddy, yaya. Masuko siya nga magbaton ko kinikugma. Basta, ayaw paglakaw. Paabuta ang tukmang adlaw nga mag-atubang mo ni JR. Og iyang ipadayag nimo ang gugma diha nimo. Ayaw paglakaw. Kay ako ang hipatyan ni daddy nimo kung mabalik na to siya. Nga wa ka. Pagpuyo dinhi sa bahay, inday ha? Unsa? Oo na, Presidenta. Maadto ta sa buhatan sa mga pulis. Atong isulti nila ang pagsung sa manundaotang tao karong gabi sa giisteran nila ni Bay GR, unang Marta. Ayaw, Parts Poldo. Masig di mo sugot si Parts JR. Nya, musugot ka lang nga para ka og mga bala sa armas ang inyong bay. Be. Diha. Ay kalimot nga inyong bay ang giisteran nila ni Bay GR. Maulagi sa ako nabalakan. Amo ra ba ng bay ilang gipuy-an ron? Unsa na lang kay kasulti ng mamagpapa kung mahitabo nga matusak sa mga bala ang among bay nga gipaabangan. Mao na diha. Usa part. Aron di na may tabo, no? Ug labaw sa tanan, aron way mga sibilyan si Bako nga maigo sa mga saaga bala, mas payo gyud nga isumbong sa mga pulis. Aron sila na ang musikop sa mga taong dautan nga musuong karong gabi. Di lagi ko musugot na yung mudangot tag mga pulis. Dili ko gusto hasol. JR, kung di ta mudangop og pulis, magsige lang tayo ni og balik puyo. Mga pulis rin makasanta niling tanan. Patuon ako, nay. Dili lagi ta mudangop og pulis. Kay basin na pinusilay na hino niya dinhi sa atong listaran. O doon ay mga sibilyan nga maamong. Kita'y mapasangyan. Ambot ni mo, JR! Basta kay para na ako, angay lang yun nga musumbong taong mga pulis aron masikop ka na mga tao nagtinguha sa atong kamatayon. Gusto si Nanay Marta mo, Bidjar. Angay lang nga mudangop ta sa mga pulis aron masanta ang mga daotang tao nga musuong karong gabi. Malay sama gyud ginahuna sa Marta da. Nag-abot yun ang mga ideya da. Kinahanglan nga mudangop kita sa mga pulis bay aron masanta og masikop ning mga daotang tao nga nagtinguha sa inyong kamatayon. Di ba? Pitay. May mo ba mo hilom nga bay, Poldo? Hilom ragot? Basta di ko mo sugot nga mudangop tag mga pulis. Bidjar. O ganong dili ka man lagi mo sugot, ha? Unsa man? Nagahuna-huna ka? Nga ikaw ang makigatubang sa mga taong daotan? Ha? Wasa ko'y plano makigtigi nila kaya nakasiguro ko nga akong kinabuhi ang mag-ungaw sa daot, nay. Di lang ko gustong hasol. Eh kung musumbong tag mga pulis, sigurado gyud nga magatubang tag investigasyon kung unsay hinungdan nga may mga tao nga gusto mo patay nato, hasol na. Musa nay mata nga akong gusto mo itumana. Mubiya ta dinhi sa tong gipuy-an. Apan dili ta mo sumbong pulis. Sige. Kaugod. Kaya na gusto nimo nga di ta mo dagop og pulis. Uyunan ta ka. Apan dili ta mo balhin og istar nga duol ra dinhi nga pita. Ang gusto ko nga mobalhin ta og puyo sa layong dapit kanang tabukon og laod aron di na ta nila magukod og bisan kanus awa na sila makagukod nato. Nay Marta. Sa ari ko nga musugot ka nga magpalayo ta ining dapitan JR. Sa ari ko. Aron tumanan ta ka sa gusto mong mahitabo karon. Sige na JR. Sige. Musugot pa ko. Nga magpalayo tayo ining dapita. Sige, mamiyaw na ta dinhi. Adto na tabalhin sa bakating payag ni Bay Poldo. Tana na yun.
Kay hapit na mo tigyo pagangit-yat. Gini mo bertumbo tuloy. Gina. Ganihar bakal sige tira ng tulog kalata. Pero bisan usa, wag yung kay na igo. Ito, wag ito kay ego na. Gini, ha? Ha? Gini. Ha? Ayaw bitaw? Usag yung Magisog kong igos tulog kalata. Pero kini imo o. Tumuni po sila nako, sigurado gud. Wasit ang utok di mo kirat. Ha? Oh, napagide ka diha? Napagide tao diha? Usapan? Usay mo pasabot ani mo ton. Oy, kamo dire, sir? Nganong gitiunan mo si mong armas ang uo ni Kirot? Kuan. Sirti ka do. Naabot pa si Sir Bando, sirti ka. Tubag ako butod. Nganong gitiunan mo si mong armas ang uo ni Kirot? Ha? Nalagot ito ka na, sir? Sig panungog. Minus ko ba? Ngawa ko magkiko sa lata, gitirahan ako. Kumanungog, nagsulti ko sinuod banga ka. Maniw manungog sa mga armas, Yamat. Nagtuwa ka tingali, hadyo ka ni mo, no? Uy! Asa sukol ka nako, ha? Sukol ka nako? Kinsa magkaroon ka sibugan, be? O, saban, duelo ta? Saban, duelo ta? Bisa ko siyang lasa ulit ka sibugan, kung magkikpisila ka lang umutan. Saban? Ilom na! Ilom na mo! Lagi. Dili ko gusto nga mag-unay mo. Kaya dili na mo yung tumong. Dili na mo yung tumong sa pagbansay-bansay. Ako ni pusil ninyo ron duharan. Sir. Inyo. Sorry, sir. Hindi ko gusto bugal-bugalan ko ba? Sorry na Kuya, sa ko, part ko to, doy. Kung kilain mo gisabot na kung gisulti. Unya ka lang. Ayaw lang kung tiunay na yung mga armas, ibutay nga nagbutang na, magkabitan nyo ng gato na bagay ko patay kung di Unya ka lang. Kamong tulo karon na mag-uban sa pagpatay sa target. Usaya mo paglalis mga tuntuha mo. Sige na. Ipadayon ang inyong pagbansay-bansay. Ipadayon! Basta baya, JR. Mabalhin baya unya taog layong dapit, ha? Wala ginay. Sige ha. Dini kalaw na sa atong ipuyan. May adto na ako. Asa ka man? Adto na ako si May Poldo. May igsoon man kuno siya nga nagpuyos Mindanao. Adto ta dito niya balhin sa dapit nga ipuyan sa igsoon. Mo na gisulti mo inanay no, Parts? Wala. Ako lang siyang atikan og sulti. Aron makabiyak ko sa payag. Okay, Parts. So, planon mo ron? Nagkilalan kong armas. May naibawaan ka ba? Nga doon ay armas kay huwaman ako. Oh, Kwan, Parts. Si Kanot ay. Doon natin armas na kalibre 45. Huwag may ito. Hasa si Parts Grita. May armas to. Ika na itong tao nga inyong gikaaway ito, giburbugalan siya. Gusto. May nailog tutang armas, no? Gikan na itong grupo nila ni Bitay nga akong gikasang kasalidahan. Ang mga bato sa dakong sindikato nga nagtinguha sa mga kamantayan. Ato na ako si May Kanot o si Parts Grita. Gamiton ko gatong ilang armas. Nakakuha ka na mag-almas gikan ni Kanot. Kana na nagamita. Kikiring di ako gamit ini. Unsay bot mo ipasabot, Parts? Kitang duha karon ang makigpinusilay sa mga daotang tao nga nagtinguha sa inyong kamatayon, Parts. Ayo, Parts. Dili ko gusto nga maapil ka nining akong problema. Ako ni problema. Busa ko sulbad ini. Parts, JR, suod ta. Busa di ka mahimong talikdan. Kitang duha ang makigpinusilay sa mga tao nga musong karon sa bahay nga inyong gibiyaan. Tugan, kinsa kining tulo ka tao nga namatay. O kinsa ilang gikapinusilay. Wa may bibaw, sir. Wa may katungkan mo, kinsa? Klaro na kayo ba? Sila si Parts GR o Grita ang gikipinusilay ni mga na. Pero, hain na maghalas si GR o Grita. Hanggang karon. Wa pa ko batiaw daw ka. Siya lang ang niya kanunay sa akong manahon. Day, Elena. Lapas na sa tungang gabi, oy. Katuog na. Wa pa gid maulis daddy yaya. Kung imo pa naman ta kong gitugtan nga mangkalakaw ka ganinang sayos gabi. Naabot na unta ko. Maayo rin lagi og makatag-an ta nga dugay siya mauli.
Unya kung mauli siya og sayo nga wa ka. Ako hipat yan. Oh, nay. Wa gid palibak ay. Si daddy na ninimong niya. Ablihan ko na kong gate. Og ikaw, hala, suod na dito sa imong kwarto. Sige na, day, Ilina. Siya? Oh. Ingon na nang nahitabo sa inyo lagaw. Oo, Parsbitay. Pakias mis pagpatay kang JR. Og ako pa makauban mo nahurot og kamatay. Mao ba? Kamusta yung lagaw, Butod? Oh, Sir Bando. Ikaw. Anong ikaw na lang usang nagdali pagbalik sa sakyan na? Og may pasatoy og dagan. Og nganong ni aka paingon sa gistaran ni Edgar Bitay? Ha? Sir, kining... kuan, sir. Sige, kuan! Kining... Kining karon. O, di sir pwedeng kining. Kuan, sir. Nausa ko pagtubag, Litse! Sir, kuan. Pakias mis among mission, sir. Nakabantay si GR sa among pagsong. Umurag na sayo na siyang daan nga maadto mi. Iya may giatangan. Nagatang siya sa pagsong. Wa may kabantay, sir. Gikalitan niya pabusil. Ako na usa ang buhi. Nahurot o kamatay tanan ko magkauban, sir. Mga wa mo hinungdan! Mga bulayok mong dagko! Sila mo'y bulayok. Grabehan ba siya? Malka! Ngano ko ka? Multana! Mga latam ko sa litsyon! Dugo! Dugo ako nga bilay! Ha? Okay na eh. Okay na. Mas may tingaling patyon talaga mundo, ha? Okay na. Kamu Butod, Bitay! Kay wa mo'y mga ayo! Kinis Bitay. Mga hambog rin nagayo ninyo! Om ni gamit kay masakiton man ni sa maran ni. Kada birahe, sir. Kining, sir, ayaw ko i-apilo. Wa ba yung palabot ba ya? Pero gusto gikala si Kisar Patya mi. Pusila mi, sir. Apan kinlay kisulti na ko. Bisag pakyas ko sa komisyon. Pero naihan kay ko sa itong grupo, eh. May tao lagi nga nagkaingon ganun napaltos mi. Pero di magkakunin mo tagi kayo. Sige! Patya! Patya na yung tao nga nunod patay mo laban sa sindikato. Patya! Di pagkaman, isunod patay si Edgar Bitay. Patya! Naon sa kadya? Panggo di sa ka. Ipapil mo ko naman. Hindi ba ito ako gusto mamatay ay? Patya ko! Buwang. Nilayas yung gani ko dito sa ospital kaya marap kong mamatay dito. Sige! Kabaho sa mga kauban ko pasyente. Ipapatay lang ko. Lahi na magkakistorya, eh. Patya ko! Niya kana! Ikaw man kana! Kana! Lagi. Salamat. Gadig, butang na armas. Naluoy ka na mo. Ni Parsit Karbitay, ha? Wa min mo patyag dayon sa. Naluoy na ka. Wa min mo patya. Buwang. Luoy ka? Judya, ano ko ka? Lapil-lapil mo ko ni mga tao na eh. Ngano mo mga kakay? Pasalamat mo duha. Nga nakauna-huna pa ko. Nga dili de ko ang katapusang hukom. Muna dia. Ugma, Berto Butod. Kinahanglan mo pakita mo nga to side out. Aron manubag mo sa nahitabo. Oo, sir. Ugma. Adto Miss Partbitay. Aron manubag di Big Boss. Ya ba ka man Parts Butod ay? Mga mga ka man sa mga paltos. Sa kamataw. Pagampo na mo. Pagampo lang mo, Berto Butod, nga way nahibiling buhi sa imong mga kauban nga matod mo. Napusilan ni Adtong GR. Kaya kung doon na gay buhi nga nada sa ospital ug mukantas mga pulis, kung kinsa ang ilang dako sa sindikato, pantay ka lang. Kay hipuso na mo ang tanan mong mga kaliwat. Uy. Apis lulo ini. Kalagot ba yaw eh. Doon na gitaw na kaingon ganun na paltos na mulakaw. Doon na yun. Gusto na tayo. Nalaway ka na. Karon sa man. Dili ka gihapon mutugan kung kinsahingan sa dako sa iyo sindikato. Kay patyong lang ka. Wala ka sulti na. Gahi mo gipatug-anon, Parts. Unya, saon ta man ni? Ha? Unsa ba? Patyon ta siya, Parts Greta. Patyon na to siya. Ayaw. Maluwi ka na ko dyan. Maluwi ka. Dili ti kagamitan og butas alas.
Aron dili mapanik ang mga tao nga makadungog unya sa buto. Kini. Kutsilyo! Oh, kutsilyo. Mauunta kining kutsilyuha ang iputol ko sa ubol-ubol ni Pidot Pungko. Kung wa pa siya mutugan ako kung kinsa kamo mga tawhana ang didto sa ila ang adlawan ug milahos ug adto sa among istiran. Si Pidot na nagkatagawag kasayuran sa tanan. Oh. Ug wa na ko dayon na sa pagputol ang iyang ubol-ubol. Kay misulti siya sa buot ko masayran. Karon, anha ko nimo idayon sa pagputol sa imong ubol-ubol kung dili ka mutugan sa gusto ko masayran. Buhay ako. Karon, katapusang pangutana. Kinsay ngan sa dako sa inyong sindikato. Ug asa ko siya mahimong itikan. Tupag! Butugan ako! Tulan! Manuloris ko niya day ang iyang pangan. Ug duha ang inyong hideout nga tuwa mahimutang sa south nga bahin. Ang usa na mahimutang habig sa dagat ug ang ikaduha tuwa sa bukirang bahin. Di ay. Dali. Giyuyot ako na mo. Ginugyan na gusto niyo masairan. Ayaw ko pa siya. Ayaw ko pa siya. Taro nga ka na linihukan mo. Ayaw pagpasabot sa mga tao. Nga mo kambihag. Tingali mo usap mga kung nahuna og usilaw tagang buhanga ka. Taro ka. Siyar, niyan naman das kasada. Mahimo ba? Og inyong naglatagan sa akong gagawasan. Bueno, hatagan ta na kasi mo kagawasan. Ug tambag ko lang nimo kirat. Nga biya na sa maong sindikato. Kaya kung dili ka mo biya, basin sa sunod na itong pagkita, madayon na ang pagpatay ko nimo. Bahala og mangwarta ka sa sugalan. Basta lang, dili mo mapatay tao. Ayaw pagpagawong sa inyong ilong sa usa ka sindikato. Kaya ka na sila, maayla na kung ila ka pa mapahimuslan. Apan kundi nagani ka nila magamit, sila ray mo unig patay ninyo. Timan ina. Manginaw to. Nasabtan mo ang tanan ako gisulti. Sige, dagan. Dagan kagyatagan tanan kasi mo kagawasan. Dagan! Tuwa na siya, PHDR. Gusto kayo may dagan palayo. Mingaw na tingali ron sa itong dapit. Wala tingali mga patay. O wala na siya mga pulis. Tana, Bert. Balik na ta sa itong agi. O taguan ta ni atong mga armas. Tana. Ang ubang mga tao, gakong agian, nasabot akong ilang mga lihok o tinanawan. Gamay pagduda sila, nga doon ako'y kalaputan sa patay nga na ito po. Pero bahala na kung siya may tabo. Di gid kumuang ko na kaming doon si Greta ang gika-inkwentro sa mga nangamatay. Oh, yan ako sa pahiga mong kibalihinan. Oh, salamat kayo. Tangkay ni Nanay Marta ang pultahan. Bayo kayo makamata si Nanay Marta sa ako magkabot. Bayo kayo naabot ka na. Oh, Nay Marta? Nagmata ka pa? Ikaw ba ang kikapinusilay sa mga taong nangamatay doon sa bahay gatong gibiyakan? Nay, huwag ba natang sulti? Kadlaw na. Matuog na ta. Tubagaon ako! Ikaw ba ang kikapinusilay sa maong mga tao? Ha, JR? O, Nay. Ako. Oh. Ako ang gikapinusilay sa mga tao nga gusto mo arak sa itong bahay nga itong gibiyaan. Ug ako ang nakapatay nila, Nay. Ginoo ko ni mo, JR! Usa ka na niya ay karon ka kriminal!
Isubat yun mo ang tanan kong gimando ni mo! Nay! Paselo ako, Nay. Papadili ko musugot nga kita mapatay sa mga tao nga nagtinguha sa itong kamatayon. Huwag di na kilala nga sultihan pa ko nimo. Kung kinsa'y gusto mo patay na to, kaya ako na ninasairan. Siya di ay mausi manuluris ko niya. Ang naku sa mga daotang elemento nga naglihok sa syudad. Nagtugon na pa si Sir Manolo nga higit pagawas-gawasan si Day Elena sa bay. Busa bisan unsa pay buhaton ni Day Elena. Di gyud ko mosugot nga mulakaw siya. Niana ko siyang kwarto. Day Elena. Andam na ang kusina, Day. Mamahaw na ta. Day Elena. May matubag. Ay, natug pa tingali. Uy! Andar sa sakyanan itong nabati ko sa ubos. Di may tabo nga si Sir Manolo to. Kay ganihang buntag. Sa'yo man itong nilakaw. Uy! Abli man di aning pultahan sa kwarto ni Elena. Uy! Hala! Wa siya din sa iyang kwarto? Kung mauna, iyang sakyanan kitong nabati ko nga mabiya. Mas silang gini sa Elena, uy. Hatagan magiging ko niya ang problema. Pasilo ako yayang lumilakaw kung huwa man ang kidney mo. Gimingaw na ko niya, yaya. Dili ko mahimutan ko, dili ko makita ang lalaki nga akong kimahal. Gusto ko na siya makita pag-usapa. Og nakasigura na ko. Nga gugma. Gugman gyud kining kipatig ko sa maong lalaki. Gugman na gyud kini. Sa may una-una mo ron, ha? Mupakita ka ron side out o dili? Ambot! Wala ko masayod kung siya angin ng buhaton, ha? Mahadlo ko mapakita ni Big Boss, Mars Pitay! May tao ko nga gidudahan nga mao'y naghatag og impormasyon sa target. Mao nga napakyas ang among misyon. Og may tao ko nga gidudahan nga mao'y naghatag og kasayuran sa patyonon. Og kinsa ang imong gidudahan, Kirat? Sultiran, Kirat. Kinsa ang imong gidudahan? Ang usa sa atong mga pusya sa Cebu sa maong dapit. Nga silingan sa target. Si Pidot Pungkol. Oh. Hosto. Posible tuod nga siya. Bisag yung sa ko pagkununa. Siya gyud ang nakaingon ini. Kaya nang adlawan, siya ang nagtultol na mo sa giistaran sa patyonon. Hosto si Kirat sa iyang pangagpas, Big Boss. Basin ang target nakapanimaho og dili maayong talanawon. Sadyang may mga mailhing tao dito sa ilang dapit. Kuyog kang Pidot Pungkol. Og si Pidot na ang gipugos sa target sa pagpatugan sa tanang mga plano. Klaro. Klaro lagi kayo nga si Pidot Pungkol. Siya gyud. Unsay plano mo, Big Boss? Ipadayon mo ba ang pagpatay kang Edgar Bitay og Berto Butod? Og ilakip na kining Kirat? Tangtangin ninyo sa ilang mga gapos si Edgar Bitay ug Berto Butod. Ug dad-a sila dire sa akong atubangan. Unsa? Ingon ni ana ang nahitabo din ni Poldo? Muna day. Muna hinungdan nga wanay tao ang ilang gistaran sa imong pag-adto. O kaduha gyud sila hapit mamatay. Kay kagabi ilang gyud. Girakrak na sab og mga bala ang ilang bag-ong gibalinan nga bay. Og swerte lang gihapon nga wa sila si BGR og nang Marta dito. Diyos ko. Doon na
daghang tao nga nagtinguha sa kamatayon ni JR. Bugoy day na siya si JR, Puldo. Kadaghan man siya o kontra. Ha? Maldito day na siya. Ay, dili. Di naman dito, dili bugos ba JR, oy. Uta na. Rambot nga nung doon na may mga tao nga gusto mo patay niya. Kung makita mo, siya lang niya pong tanah. Puldo, maluoy ka. Nahibaw ko nga nasayod ka kung asa karon mag-stars JR. Gusto kong makikita niya. Gimingaw na ko niya, Puldo. Ha? Gimingaw ka? Nga naman? Uy, banday mong badyar. Ha? Ma'am? Wa may relasyon tungod kay wa pa man siya mangulitahon ako. Apan ako, Puldo. Gibati ko nga nahigugma ko niya. What? Usa? Bidang surtiya kong badyar god. Kung mauna, kung mudigas si badyar siyang gugma, sigurado dahil kayo mo siya sugton. Puldo. O kung dili gani siya manguyab na ako, ako'y manguyab niya. Oy, bangas ka! Uy, pag-sure di mamili na, oy. Kumidya sab ka na. Sige na, Puldo. Dad ako sa nahimutangan ni JR. Sige na. Bueno, kaya mamugos magyug ka. Yan, naluoy sa kunay mo. Spoko ng ikaw na manguyab ni JR, magkita mo. Sige. Pagita og dapit, nga adto ka magpaabot niya. Alam pa adto sa ilang gistaran, kay masuko yung nanay Marta. Ako rin magkikita ni JR, o sultihan siya na gusto kang magkikita niya. O imong saad, ha? Ay, itong pakyasa ang imong saad. Nga imo siyang paguyaban kung magkita mo. Sige na, ma'am. Ako siyang agtuon, ma'am, ha? O sulti ko kung asa ang gusto mo nga magpaabot kang JR. Asa man, Ma'am Elena? JR, anak. JR, anak. Gipanghipos mo na ang atong mga besti. Gipanood mo na kinis na kong bag. Musugot ka na ba di ay nga magpalayo tayo na indapita? Ha? JR. Anak, salamat in taon nga sa katapusan. Nakauna-una ka na gyud nga musanong sa gusto kong mahitabo. Di ko gustong mamatay ka. Bahala na lang. Ug ako'y ilang mapatay. Kaya tiguwang naman ko. Dili lang ikaw, JR. Way usa nga mga matay nato ni Marta. Kung dili sila ang mahurot og kamatay sa dili madugay. JR. Sige nay. Palihog lang ang uban nato mga butang. Taas kusina, panghipusa to. Kay human nato panghipos. Mulagaw ko. Aron mamalhin tag layo nga dapit. Kirang maglisod na sila tultul sa atong balhinan. Mutabok ba taog loud, anak? Ha? Mas maayo nga mutabok taog loud. Doon naman ko ikasuon nga tuas man nila nagpuyo. Ato ta dito balhinak. Mubalhin tag layo nay. Apan, ani ra gyapon sa Cebu. Dili ta mutabok og loud nay. Bay! Badyar! Bay, gawas na niya kaniyot, bay! May importante kong tuyo, di ba, bay? Si Bay Puldoron. Tiwas sa una ni pagpanood sa dagkong bag ang atong mga bisti nay. Palihog lang. Kay ako sang gawason kadiyot si Bay Puldo. Bay! Nakita ko sa mga linihukan ni JR ug nabasa ko sa duha niya ka mga mata. Ang dako nga paghambin sa usa ka panimaos. JR, kutob sa akong mahimo. Bugnahon ko yun ikaw sa pagpanimaos sa ginangatan sa imong mga kaliwat. Apan kung maugi mo patigbabaw sa imong galamhan ang dakong panganti sa panimaos. Wala ko'y mahimo. Ug dili ko na ikaw mapugngan. Apan dili ko ikaw biyaan. Dili ko makahimo sa pagtalikod nimo. Kay giisip ko na ikaw nga akong anak. Dili ko ikaw talikdan, JR. Unungan ko ikaw hangtod sa akong kamatayon. Mao ba? Dili si Elena? Badyar. Pagsulgi yan sa itong sityo, ako siyang nabantayan. Mo to akong isundan. O dito siya paingon sa bahay ng inyong nagibiyaan. Mo to akong gidool.
O gisultihan sa tanang nahitabo nga pagpag-ambos unta ninyo nga napakyas. O labihan yung guula o basta guul ka siya pagkaibaw nga dunay mga tao nagtingo sa imong kamatayon. Unya, asan man siya? May pauli na ba balik sa ila? Paghuwat sa Prado sa limo maabot ta diaron. Nya, mao to bay. Ako lagi unta siyang gilimdan nga nahibaw ko kung asa ka. Pero luoy ko niya. Mao to nga ako na lang siya nga gisultihan nga katultol ko asa ka. Lahusan na lang isulti nimo bay Puldo. Asa man si Elena? May pauli na ba? Ay lagi pagdali sa taong kay mabot kita diara Prado kay kada. Nya mao to. Kaya ni dayon tika. Kay abi niyo bay. Nalukmay ko eh. Lukmay ko sa iyang gisulti. Nga siya ko no, kimingaw na pakain mo. Ignat yung kilay niya. Nga pagilay. Ha? Mingan bigyan siya na ako. Kasi ako no ba, GR? Nahigog ba ni mo? Sa? May sulti siya anak diyan mo? Kurat pa. Oh, lagi bay. Huwag niya pagilay. Matod niya, magkikita ko siya ni mo karong yung gayon na. Kaya siya ako ang nguyab ni mo. Oh. Ikaw gyud bay Puldo. Ha? Sa gulang gini binuang ato istorya da. Hain lagi siya. Ipauli na ba? Ha? Samtaw, siguro binuang ko tao. Di lagi na binuang. Wa ko binuang mo. Wa ko binuang istorya ni mo. Tinawag akong gisultir mo. Gikan gyud siyang baba ang pong akong gisultiro ni mo. Huwag ka mo to, no? Ha, tara. Kali. Dadaon ti ka sa dapit diin siya na paabot ni mo. O ano sila? Asa ka dadon ni Puldo si JRI? Nakita ko sila si Puldo o katong babae nga gwapa na nagsulti ganina. O karon, ihang gida si Parts JR. Klaro na kayo. Madadon niya si Parts JR sa nangutangan sa mga babae. Makalagot ka ni si Puldo eh. Makalagot! Beto butod. Kinat. Kamu kini. Kami kini, Pinot Pungkol. Ikaw ba ang naghatag og kasayuran kang GR? Artista Yang song mi. Mao napakyas sa imong misyon. Ikaw ba Pinot? Kalitan ka, mga artista og tingog sa. Tubag kayo! Ako, tungod sa iya kong hipugol sa pagpatugan. Patyon ko niya kung dili ko masulti sa buot niya masayran. May nagkamatikod man ko ninyo nga miyan hindi niya nang higayon na. Sawa pa ta tumutultuli sa ilang giistaran. Mo nang itag pagi di ka mamatay. Ato pa ikaw gid nakabulilyasos among misyon ha. Nagkirig-kirig pag animal. Kirig-kirig ha. Niyay pa na pusay. Tingog. Mana? Ningitag paagi hindi mamatay, patay gyapon. Patay na. Mo ni angin mo animal ka. Pahama kang dako. Si ketawa rep. Nayon tikam. Tara. Manibatan ning dapita. Pas mo. Dali. Okay. At tuloy magi. At tagisuyo dali. Check ka yan. Check siguro ko. Nagkagubot ng mga tao tungkol sa puto sa armas nga ilan na bati. Si Pateon! Yay. Nakita na ko na. Jagat tapi yung sigawas ka sana. Bahala sila. Ay, importante nakabiyaan ta. Nakabiyaan ta nga. Huwag na daot. Huwag na bulilyaso. Napatay itang animal na Pinot Pungkol. Okay, buta ta. Laos ta. Titingnan mo, boss. Salamat. Ay, tara diyon. Major, adto ta sa plaza sa simbahan. Kay tuwa siya paabot mo dito. Oh, siya na kini nagpaingon din eh. Elena? JR! Elena? JR! I love you! Kimingaw na kayo ko nimo. Basta ko. Gimingaw na sad ko nimo, Elena. Elena. Sorry ha. Nakakakus ko nimo. Elena. Elena? Mila ka?
Wow, bayain ni, uy. Nawaw ko sa kong gibuhat nga. Nga ako nga usa ka babae. Mao na inoy mi una og akos nimo. Iya kong gibiyaan. Tuwa sa sunahan milingkod. Nauwaw siya nga naguna-una. Nga siyang unang bikagusta ko. Ug, may ingon nga, I love you. Ug, ang mga taos palipot. Kami rin kitanaw. Doolon ko siya. Uy, may balog siya. Ug bilkaw. Asa ba ka siya pingon? Mupauli na ka siya? Elena! Hala, uy, agwit, kasweet, yan ilang tanawon, uy. Pagduol ba GR, may barog ang babae o may palayo. Habi na kong pauli na. May balhin ang daglingkod sa layo. Ya, pagkakita na nga, duulon ta siya sa lalaki. Ibalhin. Ya, ang lalaki sab, may honong. Huwag ang padayon og duol. Murag nagpanagana og duol. Uy, nindot ang sinahan, ha? Ang ubang taos palibot. Murag biyag sinari panidaan. Paya. Uy. Hala. Kana nasunaan. Siya na. Ni asabi siya. Agoy. Kalagot ba ya eh? Ang babae, nagpakikiyot pa. Yung balikay-likay pa. Unya, may unag kakos. Kaayo rin si Pukon kanahan eh. Kalagot. Suya ka nagtanaw nila. Ay! Ganyan ka din sa plaza simbahan, Parts Grita. Sus! Umiabe nung butangan Parts Puldo eh. Kirig ka matikalig maigo ka sa kumo ni Mala ka ba? Ganyan ba ka din Parts Grita? Ha? Ang buot ni mo. Ha? Uy! Uy, sutoy maglakaw. Mata ni Parts Grita. Murag nagdudan man nung kuning tuhana. Murag magbusok ko siya. Mag-ibig-ibig babae sa PCR? Agoy! Wa ba ka rin siya maibog ni PCR, no? O, kung mauna, siya rin yung lalaki o kasing-kasing nga maibog sa lalaki. Kung mo magdagan, jutera! Uy, ra! Si PCR ubang babae nga dato. Nagtupara sa paglingkod. JR. Mo ka ng tinuod, Elena. Mahal na sab ka. Pero, nagpanagan na kong sulti sa akong gibati diyan mo tungod kay nataha ko. Sa magod, dato ka. Uni ako pobre. JR, why pobre og dato sa duha ka binuhat nga magnahalay? Kaya ako, bisag unsa ka pa. Bisag ikaw pang labing uyamot sa tibuok kalibutan. Dili mausap ang pagtanaw ko nimo. Salamat. Unya, uyab na ta? Baliha, karon ka pamudiga, nahuman akong padayag nimo sa kong gipati. Ako be, may una og sulti nimo nga, I love you. Oo, no? Unya lagi, uyab na ba ta? Oh, good. Usa pa man di ay. Salamat ha. Pero, unsa? Nganong kalit ka man ang upaw? Nganong kalit man ang kakaguol? May problema ba? Salty. Basig maikatabang ko. Kuan kining... Wa, uy. Ano di pa ka mapauli? Basi, gipangita ka na ron sa inyo. Nga naman. Gusto ka na di ay nga mauli ko? Di ay ka ganahan nga. Nga mag-istorya ta og dugay. Ganahan man. Kun mao, parehas di ay ta. Dali na. Ha? Asam ta? Manoray ta na. Ha? Di pa ko ganahan mo pa uli. Gusto pa ko nga magigpanoray ni mo. Pwede ba? Ha? JR? Di ay ha? Siya gid ang nakaingon nga nabulilaso ang iyong lakaw butod. Kirat. Si Pinot Pungkol yun, sir. Kay wapan mo siya birahe.
Nagkasulti mo siya. Nga siya nagsulti sa among patyonon, sa among tano. Mo nang birahan Mana, ko. matinaw siya. Nagtingo Mao to nga gibirahan dayon ni Parts Butudo eh. Nya pagtanaw na ko nga nagkirig-kirig pa man. Mao to ako ring gitiwasan. Apertin patayo eh. Sige ako matagod. Naghayang wani kinabuhi. Huwag na kasiguro ba mo? Naway sabit ang inyong gibuhat sa pagpatay sa maong tao. Ha? Nga adlaw pa man to nako. Ha? Tingali biyag may mga pulis nga dali nga nakaresponde ha? Huwag nasundan mo. Nga niya mo paingon din sa doubt. Sirpendo! Mao ba? Sigurado mo? Ay, oo, lagi siya sigurado, me. Uy, sabit, lagi. Taon-taon nagming naabot ko. Kung may mga pulis pa, nga nagabantay pagpatay mo, niya, nanya na unta. Kung na magari mga tao nga nakabantay sa mong gibuhat, sir. Bahagi lang iko eh. Ayo, o sila sunod ang birahan. Mao. Dito ta. May kita kauban? Kontra pa ba? Ay, yes. Apanabi ninyo, dili gyapon ni kay muot sa atong labaw ang inyong nahimo. Ha? Tungod kay ang gusto niya nga mabati nga patay na gatong G.R. Risuelo. Wag gyapon ni kay muot sa Big Boss ang among pagpatay kang pidot da. Natural. Kung dili si Pidot ang inyong misyon. Kung dili, katong animal nga G.R. Risuelo. Pero, Pars Bitay, ikaw, ang alam kay tingog kinako. Ikaw ko na agpas ini. Hangtod ron, wapang gisulti ang Big Boss ko na unsa gimatuod ka rason nga nung gusto niyang patyo ng atong kontra. Sa may agpas mo ini. Basta may kugtingog ha. Nagtuo ko, Parts. Nga, may kaliwat sa mga katigwangan ka ng G.R. Nga nakasahas Big Boss. Ang gusto ni Manimaos. Gusto ka na... Wala siya kaliwat ba? Bright gide ka. Malabaw ko ka, anak ko. Mas tahod ko nimo. Mas labaw ka rangko na ko. Baday. Mura iningong ito na nada. Bitaw. Parts, gamay na nang ko ang malagsik ko. Kinanglan nga ako ginang makapatay itong siya. Ay, laghuat. Lagsik diya. Hapit na. Gamay na buwang. Para mahimuot ang Big Boss din ako. Hasta ko. Gusto ko ako makapatay niya. Baday. Alaki. Kinalamasayran ko. Kung asa yun siya karon mag-istar. Aron, mahanting ko din siya pag-usab. Mao ka na, Big Boss. Palinaw-linawon lang una nato gamay. O nakita magsugo og lain sa mga tao natong batos aron sa pagsusi kung asa gyud mag-istar ang patyonon. Nining higayon na. Nakasiguro ko nga daghan pang mga kauban kong mga pulis ang magrubing ditong dapita. Animal. Buiset! Samtang dili ko pa madungog nga patay na siya. Dili mawa ang kakulba sa kundugan. Relax lang. Kalma lang, good. Samang ka. Kinsa raman ng mga tawhana nga naghatag kalabad sa mga siya na lang. Nagsugod na siya og tandog sa akong gaway, Brando. Kay may napatay na siya nga akong mga batos. Og ning higayon na. Nagmabinantayo na siya karon sa iyang kaugalingon. Dihara siya kuto, Big Boss. Ang pagbantay sa palibot kung kinsay mitumaw aron sa pagpatay kaniya. Maura na. Busa, relax lang. Ayaw hatagi og igong gibugaton ang mga tao. Ayaw kabalaka. Kay karong pipila ka adlaw, mawa na siya ng kalibutan. Mamatay siya kung padre kong Big Boss. Unsa? Si Pinot Pungkol? Gipatay sa wa mailih mga kriminal? Mao ka ni misugat nga balita sa akong pag-uli diri sa akong dapit. Ug nakasiguro ko nga ang mga kaaway ni Parts J.R. ang may patay kang Pinot Pungkol. Husto ka, Parts. Wala nga bibuhat ini. Sila ra gyud. Nasuko tingal sila nga misulti si Pinot kang J.R. Silang plano unta nga pagpatay kang J.R. Nya, hain man Parts J.R. Tuwa. Nakuy buntog si Elina, ang babae nga dato. Og nagtuo ko Parts Rita nga uyab to silang duha. Kaya nag-holding hands man. Nga, naglakaw-lakaw. Nya, tatawad, may sakay sa auto. Auto sa babae. Hanggaw siyang dako. Siguro lang rin na niya yung palami. Bisag nag-ungaw pa sa kakuyaw niyang kinabuhi. Ay, sagdi lang good. Nigabot niya. Ako siyang sultihan sa nitabo ni Pidot.
Mao di ay nga daghang pulis niya sa atong sityo ang nagroving. Tungod tingali ni sa sulod-sulod nga patay nga nitabo. Mulang, mo gid na. May gani pasilita kay wa mo maapil si BGR sa investigasyon no. Doon na rabay daghang din sa atong dapit ng nagduda nga kamuging duha ni BGR ang nalambigit sa sulod nga patay. Pero wala pi itay. Unsa, sir? Dadon ko ninyo sa inyong buhatan aron inyong investigan. Mao ka na, Marta. Og dili kay ikaw lang among dadon sa among buhatan. Lakip na ang imong anak nga si JR. Unsa? Diyos ko! Nga naman, sir. Unsa may among nga inyo man ming dadon sa inyong buhatan sa kapulisan. Ha? Tungod kay dako ang among pagtuo iya. Nga may kalambigitan ang imong anak sa nagsunod-sunod nga patay dinhi sa inyong dapit. Unsa? Mao ka na. Tungod kani adtong nangaging mga adlaw, inyong bahay ang girakrakan og mga bala sa armas sa mga tawo nga wa maili. Mao nga mibalhin kamo og kaistran. Og diining bagho ay diha mahitabo tungod sa bahay nga inyong gibalhinan ang pinusilay. Diin dunay tulo ka wa mailhing mga tawo ang nangligdas nga wa nay kinabuhi. Oh. Bosa ako ang among pagtuo. Nga atraso sa imong anak ang maong mga tawo nga mirapido sa inyong bahay. Ug si JR ang ikapinusilay ni adtong mga taong nangamatay. Unsa? Diyos ko in taon. Huwag kontra ang akong anak, sir. Buutan si JR. Okay, relax. Relax lang, iya. Kuyog lang na mo, ug adto kita sa among buhatan magtiwas og sulti. Hain si JR. Hain ang imong anak, iya, Marta. Kay kamong duha nga mong dadon karon dayon didto sa among buhatan. Hain si JR, iya, Marta. Ginoo ko in taon. Hindi ko musugot kay inyong dakpo ng akong anak. Ako ang nadaan ninyo, sir. O ayaw lang si JR. Ako ang prisuhan ninyo. Kung nakasama gani ang akong anak. Ako, sir. Ako. Iya, Marta. Ayaw paghila. Dili dakop kining among pagda sa imong anak. Oh. Labi ni ikaw. Pag-imbestigar lang kini. O kung masuta na mo nga may kalabutan yun ang imong anak sa hitabo nga kamatay, anha na kami muhimo og lakang kung unsay angay na mo buhaton kang JR. Oh. Mao na. Busa, siya ang importante nga among mada karon og dili ikaw. Apilon ka lang namo. Kay basin og mahinaybawaan ta, unya imo lang kining gilimod. Basta kay ang imong anak ang importante nga among mada alang sa investigasyon. Mao ba? Tuwa karon sa nahitabuan, ang kauban mo mga pulis aron pick-upon gadtong JR. Mao ka na kumpadre kong Big Boss. Tungod kay siya ang gidudahan karon sa akong mga kauban nga pulis. Nga siya ang gikapinisilay sa tulo ka tawo nga nangamatay nga wa maili. Nga mao ang atong mga sakop. Brando, unsa man? Wa kay bulilyaso ning kalaki ha? Wa bagi usa sa mga paryente sa atong mga batos ang mi-claim sa tulo ka patay. Si Roger og Budha, Big Boss. Dunay miduol. Og miila nga ilang kadugo ang namatay. Og naibung na lang sila og nganong gipatay si Roger og Budha. Nga wa man kuno kini atraso. Og wa sad kini grupo sa sindikato nga gisudlan. Mayo. Kay wa day mahibaw si Roger og Budha sa ilang mga paryente. Nga miyembro sila og dako nga sindikato. Maoray na kanindot ang atong grupo, Big Boss. Kaya ang masuod nga miyembro, magagi mag-seminar. Mao ang dili sa pagsulti sa ilang kadugo nga nasuod sila sa sindikato. Aron kung mahitabo ang sama niini, parehas kang Roger ug Budha. Way sabit ang grupo. Brando, ulis ka man gyud. Sayon ra nimo ang paghimo og lakang. Aron maduot sa bilangguan katong JR. Aron sayo na lang sabnato siya nga makuot og mapatay. Dili ba? Big Boss. Dili lang una kay kapapo pa, Big Boss, kay may pagduda na ba nga akong mga kauban ng mga pulis nga may sindikato kong isudlan.
Busa dili lang ko kumpiyansa. Dili lang ko ganahan nga doon na imbestigar nga mahimo sa mga kaso. Unya na ko maliho kung may tabo na nga makalabuso katong animal nga GR Isidro. Basta. Gusto ko nga madali ang kamatayon sa katapusan nga kaliwat ni Manuel Resuelo. Pero dili na ko maghigwaos o mabalaka. Ibasin lang unya galit nga mo nga sa GR. Ug mupatay na ko. Nalingaw ka ba sa atong pagpanuroy, Dong? Naunsam ko. Kusog maging kuba sa kundukan. Pero di ko ba makapayo. Ogma, manuroy ta og sa ba? Hoy! Ha? Ngano man ka? Mura magkagwa sa imong kaugalingon. Oh. Huwag ka di mamati sa kong gipanulti. Kon kining... Day, gipahunong lagi ni mong sakinan. Day, Elena? Imo magkukong gitutukan pag-ayo. Dong, waday ka malipay, uban sa atong pagpanuroy. Waday ka malipay nga. Nga nagkauyab na ta. Ha? Elena, malipay kay ko. Huwag kabutangan sa akong gibati nga kalipay nga nagkauyab na ta. Ako pa kay dili malipay. Nga nagkauyab ko babae nga kwartahan. Unya, guwapa pa yun. Unya, be. Nga naman lagi nga mura ka malagwa malipay lagi sa kong tanaw niya mo ron. Mo ka malang gani manumbaling sa kong gipanulti. Ang tinuod ay, kalitan ko gikulbaan. Ambot ka nun eh. Kusog ang kuba sa kundugan. Huwag ko makasabot ng gano. Pero huwag kilabot ini kakulbaan nga akong gibati karon. Sure ka? O lagi. More pa o? Tingali og, doon na lang tao nga nagisgot ni mo. Mao nga gikulbaan ka. Sige, yato talaga sa inyo ha. Mamauli na ta, Dong. Niya na tatungod sa inyo. Asa man, iyato ta ka sa sword. Hindi lang kumulaw sa inyong istaran kay suko na ba na ako si nanay ni mo? Ayo, ayun na lang ko ihatod sa ama day. Dini na lang ko. Sige ha, manaog na ko. Manaog lang dahi ka nga. Ngaway pa namilit. Ha? Why kiss? Kuan kining mauwaw man kumuhawak ni mo dayo eh. Wa para pagki ko makasway hawak o babae. Sugad masugad. Parehas ta ita. Pero gusto ko nga sa di ka pa manaog. Imo kong hakan. Pwede? Oo. Asa ko napita mo hawak? Ikaw? Asa man ang gusto ni mo nga muhawakin ako? Kaya di ko mo palipad. Sa aping lang? Ay, kabati. Di ko anang aping mo. Dili ka masugot nga sa aping kumahawak? Asa man ang gusto ni mo? Ambot ni mo. Helena, mahal tagay ka. Salamat. Nga imo kong gisugot. Mahal ko sa ikaw, JR. O ikaw lang ako ikumawan. O huwag na ilangin. Helena. Sige ha. Ato na ko. Manaog na ko. Sige. Pagtiksa na ibig ito niya ta. Ikaw na ba? Ibisan may cellphone na ka. Huwag ka mo text una na ako. Ngon ta, may number naman ka na ako. Ako pa doon ay number ni mo. Ako kita mo nag-text. Huwag dili kay text lang. Tawag pa cute. Saon? Datong doha kay gayon nga may text o may tawag ko ni mo. Huwag mo ka makontak. Di,
Wa na lasab ko. Pwede ha. Mga text ka da. Hoy dong, alang sa ibang kasayuran no. Kung mo text ka, bisan mag-off ko, ma-receive naman gihapon na ako, inig-on na ako sa cellphone. Sige, sa sunod, mag-text na ko. Kung anong ko, doon naman kong kailaing problema. Na, nakahasol ka na ako. Mo nga, wala ko makaw na naggamit sa akong cellphone. Bantay bitaw? Lagi. Oh, sige, alis ako. Sige. Oh. I love you. I love you too. Sige. Tuwa na siya. Kanino sa akong kibati nga nag-uyak na mi. Sa katapusan, nagasuway na ko nga nahakan og lalaki ang akong habil. JR. Kita, tanaw na naglakas unahan. Si Pasjiar na. Diin ka na sila gikan ng babaeng dato ay. Perti niyang happy-happy uban sa mga babae. Wala siya mahibaw nga iyang inahan kaya ito nagpulis. Anong dadon untas presentos pulis? Dali, libat. Ato sugato si Pasjiar. Ato sultihan nga, doon yung mga pulis nga nangita niya. Libat. Ay, wag pa ko ganay makikatubang niya eh. Basig na ni Maho pa nang si Kukarabaw ang tuntong dako. Ay, palupig. Inasad siya nga, mga ulog si Kukarabaw. Ano ka baos ka ba? Ay. Sakit sa kuto-kuto. Giwik na si Mukawa pa sa. Kita eh. Diha ka na eh. Kung kailan may kasturya. Kami pa silito eh. Kita sa kuto-kuto eh. Si Bejiar. Sugato si Bejiar. Ako yung muna sulti niya. Nga doon ay pulis ka nangita niya. Asa? Mga pulis? Oo na, Bejiar. Kung ikaw ang tuyo. Kay matod pa, nagduda sila nga ikaw ang gikapilong sila sa tulo ka mga tao nga nangamatay di sa to. O gano'n apilo naman nilagda si Nanay Marta? Nga ba'y labot si Nanay? Ano lang taong pakita ka sa botan sa mga pulis, igabuti mo. Pero, wala mo dahil ugda si ang Marta, oy. So, gikutas sa mas nanay ni mo. Mo, tunhado ka mga pulis. Kaya basi katakiyon si nanay ni mo. Dako, anong problema? Pero, mubalik ko itong mga pulis ba'y? Aron ilang kapikapon. Antuon ako si Nanay. Di ako na pipulo. Antuon ko si Nanay. Nagbalik at mga pulis, ha? Madanig yung nas Bejiar. Di ba ka opriso sa Bejiar, no? Mas tigal o may tabo o opriso siya. At pakihon yun o di oras ng Marta. Masakit mo doon sa kasing-kasing. Ay, may sakin na nang niabot. Kinsa makaning niya? Si Sir Manolo baka ni? O si Dailin na? Dong awon ko na ka sa Teres. Oh. Oy, si Ilina ning niya. Ayaw auto king miabot. Maayo gani kay ni una sig abot ni Sir. Kay kung iyang amahan pang niabot og una, hikasab-an ko. Kumasayod nga wa ang iyang anak. Nabisoy na lang iyang sakinan ay. Kaganiha siyang paglakaw. Siya rin nangunay og abli sa dakong gate. Gibiyaan na nga wa gid sirad tiog balik. Ay, pastilan kinis Elena. Kumusta kayo maglakaw? Nagkita ba ka sila itong JR? Nay. Bisan unsaon ka pa og pagpatugan sa mga pulis, ayaw gyud og tugan. Ha? JR? Kay wa sila'y ebidensya nga ikaw ang gikapilo sila'y sa maong mga tao. JR, mamiya na dayon ta din. Di na nato paabuton nga mamalik ang mga pulis. Aron pikapon ka. Mamiya na lang dayon ta din dapita, JR. Karon yun dayon. Mga kaigsunan, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pa mga sumpay na itong suhilanon na ugkat kakasilang. Tagsulat, J. Badayo, subos sa direksyon ni Ray Bures. Musika gipaom ni Joel Binsi, soundman Ricky Porsuilo Caring. Audio editor, Rani Abdul Rashid Budumo, dalit sa RMN Production Center,
Tatak RMN. Ug mo to ka listeners ang part 2. So nindot ang panahon kay ning init nagyug sugod no, ning pakita ng adlaw no, ning sibog na ang mga dag-o mga listeners no. So tingali maka-upload tag duha ron ang kining kuan. Part 2 aning kining naugkat ni Kasilag na upload na nato no. So ang kuan tindahan pungko atong i-upload sa dunya kay murag maka full charge guro ni kay init naman. Manginaot man ko nga di ilon muuwan. Nya, maorto mga listeners no, thank you so much for watching o God bless na tong tanan.